Sa Biblia gingon na mga kaigsunan nga dunay naulahi ug duna poy inunta nga nauna ug duna poy gingon nga naulahi sa pagpahayag sa Biblia. Mubita nang importante nga dili ta inon nga nauna tud ta pero pag abot niya sa panahon nahimo tang ulahi. Munang sa istorya pa nauna kahit nauna tuod og tabyog ang duyan pero ang naulahig tabyog mas mao pa ang naay kahibalo pananglitan ug ibutang taman sa sistema. Una tuod kag tabyog pero wa man ka didako kag una pero wa man nagdikay sod ang imong kaugalingon diha sa pagpangalagad nato sa Ginoo. Una, naay gingon nga naulahi, mao ba ning gingon ni Master nga tawagonon nga kanang mga naulahi. Moabot sa pibisin nga naulahi sila. Ang naulahi na una, ang naulahi na una, ang nauna naulahi. Na mas Mateo, Kapitulo 19, versikulo sugdo na ko sa 29 ngadto 30. Og ang matag usa nga nagabiyag mga balay o mga igsuong lalaki o mga igsuong babae o amahan o inahan o mga anak o kayutaan tungod sa akong ngalan magadawat og usa ka gatos ka pilo og magapanunod sa kinabuhing dayon. Example sa panahon sa atong Ginoong Kristo di pag mga lagad tag Dios mga kaigsunan. Mga lagad tag Ginoo dili nato tibali itumong ang atong una-una sa mga kabtangan nga niyas ibabaw sa kalibutan mga yutan-on. Ingon din sa versikulo 30, apan daghan ang nagauna karon nga unya mangulahi o ang nangulahi karon nga unya manag-una. O sakto tong gisulti sa atong igsoon sa iyang testimony kabahin lugar nga naay naduol pero walay pagpakabana, may nalayo pero dunay pagpakabana. Ay si Master tanan nga nakadawat sa pag-ampok nga gihatag ni Master ani matam o mairiyuman balik gyud sa PDCM. So unsa man kalayo ikaw igsoon pero ang imong pagbati na kang Master umukuad gina sa imong panumduman. Uliot kulikot gina sa imong unahuna nga sus karon di birthday man ni Master karon. Ha? Doon nagi inunta musugo nimo nga moadto ko didto anang dapitas sa San Antonio didto ko gikan sa una kay didto ko nagdako nilamyaw lang ko kay nanarbaho pero gusto kong mutan-aw mutambong sa selebrasyon. At manan ta katulo sa usa ka tuig ang atoang pagpahigayon og selebrasyon. Katulo sa usa ka tuig ang atong pagpahigayon sa selebrasyon mga kaigsunan kang Angel Princess Liberty March 10 o ang August 19 ang spiritual birthday ni Master nga si Master mo nagbilin anak mutong gingon ni Reverend kanang buntag dili na nato questionon ang August 19 nga nung naana kay si Master mo nagbilin niya na nga kanang pizza o kanang bulana atong sa ulogon ingon nga iyang spiritual birthday o kining December 29 karon nga atong gipahigayon nga atong gisaulog ang adlaw na tawhan sa atong magtutudlo. Tuna sa Biblia, mga kaigsunan, ang iyang testimony, dili gid ordinary day si Master, kay nasa imbutang nga gusto niyang kuhaon, pero wag mahatag niya, kay naaman si Master. Master yung gusto nga ihatag do, di gito ihatag. Kay ordinary day si Master, matag pa niya, pwede na niya kuhaon. Pero unsa man nga nakatulog mahinoon siya, pag mata, wala diha. Di wag gid niya makuha. So yun yan na mga kaigsunan, pagpaka na to, ato yung suon sa iyang testimony. Kaya nga to, ano, pahinungod, o dito mangguna ang pasinungog sa atong magtutudlo nga si Master. Next, yan sa mo testimony na po. Isa man eh. Adre, manay, anang. Alay kay, testimony portion ta, at the same time, dala ta o mag-explicar sa atong panimbahon. Atong basahon po ng Biblia, buhat sa itong makutlo. O niya, buhat mag-testimony panalitan, ay ka ng mic pa na. Kasi yung mga lang ngayon? Lolita. Balos. Hello. Ha? Balos. Lolita. Balos, Lolita, Lolita, Balos. Okay. At sa imong testimony. Ang gabi, Master, ikaw man ang akong tuwaan na Diyos Espiritu Santo, ikang samahan anak Espiritu Santo. Ako, nag-testimony ko sa 1914. Dako kay ko, dili sayo na akong kinabuhi, Master, ano?
nagsakit ko, wala ko kaon-kaon 2 ka bulan. Ako lang ituyo nga. Wala yung mainom tubig. Pero sa sa akong pagtuo ni Master, ako lang giluhod, naglingkod lang. Iko Master, ikaw naman ay kukuha ang naman. Akong mga anak, ako sa sudungon. Kaya aron makakita ko sa ilang kaimtang. Dili ako pakuha sa iya. Tungod kay wala man ko makalakaw atong tungura. Idiyan ako, magluhod ko, paingon sa buwan, magaling kayo. Naningkamot ko sa akong kusog. Kaya dili naman ko kabarog. Iko Master, tabang, Panginoon akong tabang. Naabot na ni Master. Hangtod sa akong pagkakaroon, nabaskog ang akong lawas. Mumanggani nga ang mga membro, misyonaryo. Maningkamot na kay ang kadaogan doon na. Hapit na. Kita, mamay atong gianihan. Naglantaw matang iyang birthday. Dili ta magtanaw-tanaw, natay grasya mahatag kita nga naman maabot ang panahon. Sobra pa ihatag ni Master ka natong tanan. Dinira ko kutob, wala na ko yun. Istorya. Daghang salamat. Wala na. Mao na lang to ako testimony. Mao na gyud akong sakit. Pag-ingon ako Master tabang, kay dili na ko kabarog sa akong paningkamot 2014-13 sa Claveria. Tungod sa akong pagtuon ni Master, dili ko katindog sa inangano di katindog tungod sa way kaon way inom tubig. Akong buhok nang gahi na. Nga si Master di pa mao. Ipatay na ko na tungtungura. Kalibanga lang to ako sakit. Ingon lang mong silingat. Kini silita og dili pa wa pay pagtuo patay na sa tulo ka daw sa kalibanga patay na ka. Pero 2 ka buwan akong gikuan ni Master 2 ka buwan pila man ang 2 ka buwan 8 ka si kuan 8 ka semana. Pero si Master mauli ako ditoan, maglingkod lang ko, pero karon pagtuon ako ni Master, hugot ang pagtuon, magmisyon ko kagayan. Nga na. Ingon sila, kaniwang manilita, pero si Master ang nakibalaw sa akong kinabuhi. Paghilot na ko, daghang pasyente, pero ingon, ano man kanay? Ikaw ang imulawas niwang, pero paghilota. Ingon dahil sila, dili man na sa imong kinabuhi, si Master ang imulaw sa akong kinabuhi. Okay. Hindi na lang ko kutob, wala na. Okay. Salamat kayo. Sister Lolita, ilan na yung edad gani? 63 na no, senior citizen na. 2014 day, among pagdungog kay okay. 1914 kung uy. Taon na gid kay 1914 man 2014. Natiyaw mo na. Porya. Tama. Okay, so testimony ni Manang Lolita tungod sa kang Master ayang gibahayan na siya balatian nga di siya katindog, di siya kabarog, pero tuhugot niya nga pagtuon ni Master gibalik ang kabaskog sa iyang panlawas. Ako siyang gipangutana ba? Abi na kog miun siya nga. Yung siya kong mangutana tag Brad, sister pila may edad. Miun din nga. Pagtimaan diag imo, yung timaan ko kako. Pangutana. Diba? May ganit insulti po siya sa 63 gilay nga senior citizen na lagsik pa kayo na mga buyag. So maugyapon pasidungog ditong Master tungod sa ngala ni Master ang iyang balatian na iyo. Tinato dili giniingon nga kuha nga parehas uban nga mga ubang pagtulunan ba testimony pero dito binayran ato way bayad kay tinuod ba ning ato agyod nga si Master Dios o kay Dios makagagahom, okay, makagagahom si Master, tanan nga imong ipangayo niya, basta nagbuhat lang tas pagkamatarong dunggon ditang Master. Okay, next. Okay, kini sa Bantisa na isa, Sister Emily Pastrano sa Mailag, Bukidnon. Naggabi, Sister. Agay bagyo po sa atong magtutulo Divine Master Tomas de Eugenio Senior. Bang sa pinilanggangan na kasi Chief Vice President Reverend Charlie Eugenio. O ban sa iyang pinilanggang asawa si Madam Gaga o sa mga kauban nga mga ministro sa tanan nga mga chapter president, missionarya, ako si Emily Pastrano taga sakop sa Valencia, Mailag. Agig pagpaambit og kasinatian sa wala pa gumabot kang Master o sana abot na po kang Master. Sa sinugdanan gyud dalaga pagid ko. Murag ipakuanan ako ni Master. Then hantod to nga
naminyo ko, nakaanak ko og isa. Mo tay pagsugod sa paghatag gini master sa ako og kanaang trials nga pag anak gina ko sa akong panganay nga anak, dili mi gapakatulogon, matulog akong anak alas 5 sa buntag, paingon po sa alas 5 sa hapon. Pag mataan na, magbuntag na siya hilak. Di gani pakatulogon. Unya, may kanay kayo, gitagaan po ko ni Master o kapikas na buutan po kayo. Pero, pero. Keneng kuan, natuto nga, mo na ito pagsugod sa pagtawag ni Master sa ako, dayon, kanila game, naman sa panultihon nga, kanang, nituktok ang Ginoo sa tukang kasing-kasing pero kita magmagahi pud ta. Dugay gid ko nakasilong diri sa kang master tungod kay murag gagahi pud akong kasing-kasing. Pero sa time nga naabot ko diri murag nagbasol ko ba nga nagmagahi ko. Then murag ko gibayaw kana pa nga ko ang gate ang giabrihan ni adto nga time since 1993 1994 na ko na abot diri dayon nalipay ko nga pag-abot na ko diri kay murag mayo ang panagway sa atong magtutudlo nga naabot ko hantod si Mami Biti nakita mi diri uman adto kuan ka nang wala pa dito nakasilong ko diri akong bana po di ay gisulayan ko kay tungod sa akong kagahi sa ulo di ko mo gamit og kini kuan kini ang pag-ampo kay girilisan ko ni adtong chapter president namo sa Mailag tungod kay naanad mo ko sa pag-ampo sa una sa gawas baka na mga amahan namo ana di ko gagamit kay wala ko kunanad sa pag-ampo lagi dire kay material labi na to nga to ko sa gawas material kay ko wala di ko kasabot dun sa spiritual material di mo to nga pag magsolira ang mata sa akong anak bisa ko sana ko ampo dili kay maminaw unya ako na tong gikuha tong pag-ampo gili sa akong gisuksok na ko sa baringga akong gigamit akong giingon ko nga master kung ikaw magaing ang tinuod nga Diyos kanang tambali akong anak kay muanha ko sa imo niya gahimuon bitar kong bakakon ang kuan dayon habot ang pag-abot sa 3 days naulian akong anak wala na ko nagamit og pag-ampo dayon mga 3 days nga nagundang ko mubalik na pod ni mubalik na pod kung bamit adto kung master tabangi kung mawalay na kong anak kay muanha lagi ko hangtod to nga na sige kung saad duha na sila ako nagyong banag akong anak so sa akong bana wala nagsakit ng kilid unya maglisod na kay wala maning kamot kay siya ra may kapaning kamot mo to nga sa tabang sa akong mama kay una pa manabot akong mama dire siya gid ang sige ko panguminsi nga tana lagi mi adto na tas ang master kasi master ay makatabang anak hindi pagid ko gahi pagid kay ko hantod to nga nagpakyaw akong mama o kuan sakyanan gikagahan og mga troso para kay magkatis dire abi nimo mga igsuon wala ko kabalo kung mabuhat nako to karon puno kay double tire duha mi anak kong magulang akong anak gikulban ako ang among likod dapat sa taplod ang among pong bana to sa taplod babaw dili na ko ma imagine kung kaya na ko kan baton nga gakulban na mo among anak dito gikan mi sa Libuna gapaingon dire karon dili na ko makon ko nga kaya na ko to pag-abot ni bisag kiso ako dala kay Bangilyo si Rivera si master sa taas sige sad kong ingon kay sa una wa dili pa ingon ani mga bato pa man to sige kong ingon akong kasing master naabot man ko diri nga bisag piso ako dala gitubag sa ko ni master sa taas nga kung ako'y mutawag nimo moabot gid ka sa ako bisag piso way dala unya natingala ko kay nganong mahimbawan man nga kasing ka ako mo taw hunahuna unya kato pa kong abay naman toy nakapalipstick man to nakapangbugong guwapa kay siya anya pa rin kasing sige po sa gingon nga master dili pa mo di ko kabalo mo ampo gitubag po siya ni master nga nakabalo ka pa pula rin simot pag umugong ano imong buhok niya ka ng pag-ampo nga mo'y makaluwas nimo di nung kakabalo giignan ko niya nga kami may nag-abay
may pagkita na mong pagkakuan. Ingnan ko na sis. Kabalo ka kinsay na ko ako biya to. Pero kabalo ko kay promise mo. Siya wala sa kabalo nga ako'y gitubag ni master atong bisag piso ay dala. Kay di wala man kay to aram to sa deep inside man to sa kong heart. Abi nimo daghan pa kay pagtayas nga giabot sa kuana, gikan mig mailang nakapuyo mig libona tungod sa sakit sa kong bana. Kay hantod to nga bukalik mig mailag kay akong bana loyal gito sa among gipuy-an karon sa mailag. Sa sige na kung damgo kay sige magi ko pakita master ayaw gid mo pagkain og uli kay umuuli madisgrasya mi. Pila ka Domingo nga di mi pa kadi pauli sa Valencia. Murag 5. Unya kaya mo sugot akong bana sige lang mig package sa among mga dadunon. Di madayon. Niingon na magina kong bana nga halag kuan basta kay muuli kitang Valencia. Ni uli mi ingon pagkanang gabi ni ana si master nga. Ang among sakyan katong sakyanan nga blue nga jeep dili mi pasakyog bus kay kung sakay mi tong bus madisgrasya gid mi. Gabi pag-abot sa Puerto kay gusto mas kung bana magdali. Mo sakay ni ganung tato sa bus ni sakay pag-abot gid mo Puerto. Dito gid siya sakay sa bus, isa diri tain kay para dali ta maabot. Kung ikaw lang magsakay diya kami lang diri lang ang bata sa ako, diri mi sa jeep ikaw maguna ka sa bus. Ni sunod gid sa sakwan balik sa jeep. Abi ni mo naabot mi sa kanang atugan bridge. Diyan gid ni sagyad gid ang bus. Gasakyan na gid mi sa bus. Tanan gid nga sa amin sa bus na buak kita na dito kita na sa amoa. Nya kay among mga kauban na tumurag mga Katoliko ba. So dili na gid maasoy ang ilang cross. Abot na silang dalunggan dili nila maasoy. Naman ti kauban ako nga kauban nga puntong igsuon taga Muswan. Pare daw to sa una sa Philippine Independent Church. Yeah. Oh, Pilipinista. Umarag si Father Hermogenes siguro to. Basta kay kami po ang nagatbang adto. Timing gid kayo nga imbes kay mo sakay ng basa mo nagdungan mi nagbangga mo tuhod. Master tabangon niya ang bus bitaw mo yung giara sa paingon sa painterihan. Oh, na-imagine gid nako nga naagi namatay atong isa ka bata og inahan. Na-imagine ako dito kung sakay ko dito. Kay mo gito nga tay nga gi ina ko ni master nga ayaw gipagsakay ra nga bus kay kung sakay ka na disgrasya gid mo. Then dito ko gipasakay sa blue nga jeep. Then ako kung ba grabe ka nervyos. Ako wala man gid sa kung hunahunang nakuyawan ko. Kay ngano? Lahi kong ang Diyos na anak uban permentes to sa panahon nga maglakaw ta, master ubani ko, master karong adlaw master na ko lakaw ubani ko master ana. Wala gyud bisag unsay mita ko sim ginawi wala gyud kay kahadlok. Ngano naaman ang Diyos kauban sa ato Pero katong nga tay ako ba na nervyos? Walay kusog. Ako na lang ginagkuan sa iya. Wa mi kabot sa Valencia, di ang isda mo na pong nanaaw. Kay ngano? Di gid niya makontrol ang nervyos. Na iko, naunsan mo lang po kung hinong kasakupa nga laki monta ka. Dapat ikaw unta ang mag-hate sa kuha kay ang akatong nakalaw sa amo asa kanang taga Muswan. Nakatawa na gid sila. Nailagya ako gikasabayaan ko sa katong kauban ng mga pasahero. Ngano na kuno wala mudara ba kuno kay batang gamay. Kung wala may problema kaya importante nga na ay Diyos atong kasing-kasing. So sila suko gid sila. Wala. Aside from atong panghitabo di na kay nako ikon kay murag makuanta kay basig napidaghan. Karong bag-o lang na-disgrasya akong umagad banas akong bata. Mo lagi kay di pa nato managing kabataan or kay kita kay mga ginikanan mga tihulang napamasati panahon nga magkamali kita di mata perfecto. Tungod siguro po sa kayang kabataan bisag usahan nimo pugong adto gyud kay labi na kay mga amigo ana kauban sa mga trabaho. Nagkuan adto naglakaw jud. Ingon siya nga gibawalan sa isang mama birthday ko ingon akong bana nga ayaw biya pag-ubog kay magtagbo para pa kasi mga sawon niya kay iyang asawa nagtrabaho man sa gasoline station sa Blue Energy. Dahil naglakaw gud siya. Wala ra to. So timaan mo sa kong pagpanguan kang master. Pagkahimbawi ng disgrasya ni adto may ang naka-rescue sa iya, igsuon po kung bana. Kay bantay bayan man. Pag adto dito. Toy abre. Unya kung kuan ko to ka high blood man pug ko, taas mo pug dugo. Kuan ako. May kay kabalo pug ko siguro madjas. Ingon na ako bana.
Nga naman, si Jubin kay Jubin may ngalan sa kungkuan kanang umagad. Eh sa mo na to, imo ginang umagad na disgrasya. Tuwa sa sanitary mo gidala na. Kabano ba ka siya ko na buhat? Sige kong Lord. Na timing man to quarter to 12 na. Nag-general confession ko, master. Kung imo pa manggaling ibalik ang kinabuhi nga imong gipahulam sa akong umagad. Ihatag ang iyang kaayuhan na hingpit, master, inon ko. O manginaot ko nga imong hikapon niya kasing-kasing nga binagyan ang nita ko sa iya mo ay makatas nga dalan nga magkababag-o siya kay labi na kay nanapod siya asawa kita magigini kanan usag labi na ginahan usag kita nga mga sentro labi na sa panahon sa mga problema nga emerhensya ni anak ko pag naglagot ko kay ako pong anak itong youngest na hospital pod min ko nag padugang-dugay may way problema nagita po mga anak ba nga mga anak lugar ng sistema di anak ko nga naglagot ko sa iyahin ko nga pero ang ako una-una dito ari ka master kung imo manggigaling tugutan nga mag ibalik pa nimo yang kinabuhi sa iya hinaot kung ay hatag nimo himpit nga kayuhan sa anak ko pero bisag unsa gid nato kasako sa atong mga anak no kay ginikanan mata muwalik kay anak ato mga anak di ato lagi makuha labi na kay ni ata sa kang master madayon to nga marag ni among giaduaw sa akong mga anak dito gito ana mo sus naluoy ko siyang itsura kay kung umot lang yun basta maya kay lagom na kay itsura mahadlok na ko ana hantod to nakagawas nalipay ko nakagawas salamat sa master salamat kay master kay yung hatag yun ang hipit kayo sa akong mga sakop dito napod ko sa akong bana. Sus, naglalis niya ning gamay nga problema sa wali. Kaya nami wali man karon dito sa amoa sa Valencia. Sa Power Region 97.7 dayon. Kanang medyo may nagkakuan sa kanang manghatagon bana. Sus, ni anak man siya nga. Ay lang po, apila-pila na niya kay maraming uspe ko, Brad kay asawa ba ya, then gusto na ko manggod nga magpungwi ba, kay labi magtiayon mga anak ko, sa ako magkayusa ba. So, naghilak man ko niya, nagluhod po kong master. Naunsa ba na pagkasunod nga, dito ko ilang mas iba, kay birthday po ni mas iba itong nga time, December 1. Pagka December 2, nadisgrasya sa dabong-dabong. Nagatabog na siya paingon dito sa Matsi para sa iyang pagtrabaho. Nasapon pa siya kay iyang nakuan. Wala kasi kita nga siya na naa dito kadulong sa iya ha. Nakalit lang yun siya o kabangga. Natuyok lang yun ako siya kay Kungi. Nakayon yun ko. Galit kay kada yun sa kung maglakaw na siya every morning. Mayroon din ko. At takbo na yun ko sa akin ang pertahan. Master, banintar akong kapi kasamahan ko kay wala abagid ko kakahimo. Kung dili kini mo siya master kanang taga-kusog nga makapaningkamot siya makakwarta wala gid koy mahimo kay wala man si labi na kay piktado na masad ko wala gyud nagising-ising po na kung bana nga na disgrasya ito sa dabong-dabong pati na mong apas-apas ito grabe ng kabalakan mo kakulba di na gina kumantos ina ko master tabangi gid akong kana master maluoy ka may pagabot to gisodoro pagkinabuto sa kumpanya okay ra gid ako nagtrabaho pa siya. Sos basta pero medyo na ko nakaginaw-ginawa nga nakita na ko ngayon ingon man ang security nga amo mo tong ginang nga ipapauli kay ipaakuan lang mo trabaho mo gisa kaya ra mo na kuno niya trabaho pag sa yang motor wala na ikuan oy nga tanan wala na diri sa kuan nakaingon din ko master salamat ikisa na master kay gani ko sa every time nga naay emergency sa among pamilya di gid ko ni mo kapasagdan dahil sa amo pagkaroon nga kanang sa kong kahintang karon ang gasuray sa ko ang ako ag yung pamilya. Then master salamat gid sa makadaghan gid kay master dili ginako makon na pagkuan sa imo ha master papasalamat nga ay mo kong gitutulan diri sa master maghinaot ko master nga mao ba na akong pamilya diri sa master kung dili ikaw man gid ang nasayod sa tanan master kung sa mga karapasan ako nimo pasaylok ako master og sa daghan happy birthday master happy 80th birthday master sa tanan tabi na kit sa kang libirin o sa mga ministro may gabi sa tanan para to Okay. Indot kayo ang kuan ni Sister Emily no? Sister Emily
usa ni siya nga nagtabang dito sila kauban Brother Joseph pare maninako o si Maring Iba o mga kon dito kay sunan sila ligan sila ni Sister Emily mo nagpahigayon dito sa atong programa sa Pawi Radio. First nga program dito 30 minutes pa kay medyo gamay pa man ang nagsuporta. Hangtod nga naingon si Paring Joseph nga himuon nilang usa ka oras. So sila gyapon nag-ambag-ambag. Sister Emily motong yang istorya nga ang yang partner medyo murag do na kontragusto lugar nga masabot na to nga medyo magkasuko sila kay party suporta suwali. O ya Sister Emily kay musuporta man gyud ana magina basta na bitaw atong pagbati bitaw gusto ta nga ang programa sa PBC maipabati anang lugar labi na tayo mga kaigsonan nga inactive na makabati basin og ma-active na po sila. The more nga daghan member sa mga lugar nga dunay radio station, the more daghan member the more nga sila mo contribute mugaan ang ato ang kining balay runon. Maunsa man ang kantidad ay kanang 4,000 ang bulan dito kay FA man og 20 ka tawo na tag 100 ang tawo na o tag 200 ra ang tawo na kada usa matag bulan. Ang 200 ug imo nang i-divide sa 30 days gamay ra kay siya di ba? Pero kung ang imong partner dili siya sincero nagi video magpugong og kontra gusto. Pasalamat si ang bana ni Sister Emily ni Maring Emily tungod sa iyang kahugot na pagtuo ni Master. Ayang bana lugar medyo dunay pagkakuan pero tungod sa iyang pangamuyo wala lugar gyud ingon tanga na unsa. So tungod sa ngalan ni Master sa katupod nga iyang umagad nga iya gyapon gisangpit na din diha ang imong umagad nga lagu aron diha may istorya siya. Ay istorya sige lang. Ito lang ipundulong dia sister kay naa mari. Maulaw siya. Mubalik ang istorya? Okay, kadali. Ako pa day adto ba nga nadisgrasya ang akong bana kanang nagisgot na mi about sa kang master dili na siya kasupak. Nagpasalamat ko. Kay bisag dili sa gaan hidiriga suporta gid sa ako. Di man sa sige nga kanang ayaw gid pa dili singon anak man. Pero basig kay lagi sa una pa permir pa nang pagani dire. Master naunsa man akong bana master oy. Ginang gyud ko master. Sakay na kasumbana. Kailan mo kumaster? Kasi nga suma, Robinson basta. Kailan kasi mana? Kailan kumaster? Kaya nga no, material, wala walungan nga na ay spiritual day. Ingo man si master nga. O niya, kailan ka sa sulod? Nakahilom ko. Wala mo kubalong sa sulod. Karon pa, kung wala ko na gitawag master, di ko kabalong. Nga, material spiritual. Muna nga pasalamat ko nga pinagi to bitaw murag dili na sa kasuba kay ako man sige nga kay kanang akong magulang SDA man ko nga kung bisan asa ka karong relihiyon gina na ko siya naagid na mas nagko pa kay kung ibutan na to sila manag SDA man na sila naamo ginang koleksyon mo ginang 10% ako pan makasala magyapon kay di magikamuhatag 100% kay ngano kung 10% gid mo tumalong pinaro mo seldo di ba tanang kwaon di may kay nga 100% din nga imo gid itong animo sildo. So mga tagi ka pero di kami nga 100% gyud. Diin ko nga mo to nga sukad ato di lagi sa pakigali sa ko Niyan mo ra dili na pud sa bitaw kanayon nga. Mo ni kasagaran sa ulam lakaw magsapot-sapot man na karon dili gid sa maging gasaputon siya. Maay naman ang ginawa sa ko So master salamat di kay sa makausap pa master. Marato. Pagkanato, Sister Emily. So, ang napasidunggan, Master Agapon, mga disgrasya nga wala gyud inunta nga mo damage og dagko diha sa iyang mga mahal sa kinabuhi. Ang ako lang nimo Maring Emily kaya pilang sa mga pagampo basin hinahinay hikapon na ni Master ang kasing-kasing anak para smooth ang dagan sa pamuyo o usa diha sa pagpangalagad sa diha kang Master. Kay kung tinuod bitaw gyud og ang imong partner dili magtuto ikaw ray magtuto lagi gamay nga bikil medyo murag dunay kontra gusto gyud nga makita dimos naong sa imong partner pero kung kamo pareho pagtuo smooth kayo ang pagpangalagad way bikil kamong duha galuhod kanunay kanya pareha na karon na hinahinay na siya kanunay apil sa pagampo na Master hikapal lang kasing-kasing sa akong partner aron nga magkausap sunod niya si brother
Sabi na kong si Ronnie po, kaya kung kini Fernando kunos pelikula kay Ronnie man. Si Fernando man day. So mahatag po ang atong igsoon sa iyang testimony may tungod kang master. Gabi, Master. Maganya karon din niya mga kauban ng bibisin. Ako, hindi akong ginikanan. 1978. Ang una namang chapter president sa Mailag. Ang inahan si Miguela Manhattan. Ang akong na obserbahan, kaya akong nag-uban-uban ako sa iyong pag-mission. Mag-mission sila sa una, wala sila, dili sila pagkauno ni Master. Mura puasa ba? Ano doon na sila mga puno nga before sila mo proceed sa ilang mga paingon nga misyonan dito, ilang tatsingan ang tao na dili siya makareklamo kung sa mga istorya anak maminaw lang sila. Baka abot na ng panahon na nag-anak mo kadaghan ng membro kay kibali gigamit ni Master ang mga power ba. Antod nabali niya ng buwan sa dinong mga transfer sa Claveria ilan ni Monticello. Ngayon, ako sundan ng kagi. Atong dito na ko sa Puerto kay kibali bata ko ng ko na kwanta ko sa mga bisyo-bisyo ba. Nadunggaban ko din sa Puerto. Itabangan ko yung makatao. Akong samad. Islam kasamad na ko iputos niya akong lawa sa pagdunggab. Kung wala ko kasampit yung Master itong panahon na patay ko grabe nga kutsilyo yung ipanggamit na tag-as kaya nga kutsilyo. Pag sinigit na ko ni Master Tabang, mag-iundangan ko nila o dunggab. Kung na-admit ko sa ospital, ang sa'yo nito po, 2 ka adlaw, ay pa ko gioperahan. Nakaingon ang doktor nga, grabe niya tao ka survivor, okay, 2 ka adlaw, ay pa gioperahan, kay grabe ang pasyente ato. Ang nasunod na ako nga nadunggaban, taga-Taguluan, driver sa Taguluan Liner, isa ra ka hamsak sa kutsilyo, patay, ritsua. Oo, tinawag na. Dahil ako kung ikanong ko kung nibalik na ko sa kuan ba, nibalik na ko bitaw, wala na ko mga bisyo-bisyo. Napian ako sa mga pulong diri anak lugar. Mangina ako ibang hilong Master Permiato. Kung murag na ako na daw ko ba, wala na yung pasipala na ako bitaw. Dahil nagwardya ko dito sa Lanao. Sa Lanao ko nasan. Tungkol sa kakritikal dito, ngayon pagkait ko ng taga-forester dito na agbo ay pagpalado District 2-3 kay gipang-hold na ko ang mga illegal laging dito. Kaya naamon ko sa laging nasan. Naso ko ang kuhan nga ilad akong ipapusin. Kaya mga armado, kaya na ito halos mga balay dito, mga armado. O kung sigog dipinsa. Pag ang kauban akong gwardya noong naigo sa ulo, patay. Kaya ako ni-apply lang ko kanang kibali pangipas bitaw nga kuan. Mga pulang nga pangipas. I-apply ko na. Nitugos akong lawas kay kuan yan, kanang higot yung pag-ampo. Magtugo ginas yung lawas, pero dili ina nimo sa liga nimong ampo, sigila nimo nagbakos-bakos imong hawak. Wala na dili na matabang sa imo. Motong dili na po ko nasahin sa kuan, dili na po ko nasahin sa Cagayan. Grabe ka kritikal kay grabe nga kuan sa dito ko nang dingganan ba. Ngayon po sa dingganan ang ito nga kay ako mga customer sa baka kay secret engineer na to. Itong na-apply ko o kuhan ka ng pula nga tag-ilungan. Nag-apply ka na. Gusto na tabo. Pagsakay na ko sa Batsilor, katulog na kahigayon nga wala ko paninyo pliti.
Di ko akong konduktor, mo kuan lang, mulingis ako, murag wa, uy nakita ba? Di balik na ako sunod sa akong kwartang sa, balik na ako sunod sa bulsa. Karon pag uli na ako, nagyungan na ako atong auto nga pula. Murag wala ka kita sa ako ba? Unya, alas 10 na lang, wala pa ko kasakay, wala ko kauli, kaya dili ko hunungan. Muto na nga, kung pasaylo ni Master ato nga, Master, pasaylo ako nga, gigamit-gamit ako ni Mapulo nga wala kay panahon. Wala na po na ako na siya nga kuhan, kung namimorize mo na ako to siya, wala na ako na i-apply kada kuhan ko. Dito na po ko, maligya na po ko ice cream, kaya undang mo ko gwardiya ato, kay nirelax ko gwardiya ba? So, i-apply man ako ng kanabitang palipas. Tingala mo ko nga, imbis nga, naara din atubangan ako, nag-display ko ice cream. Dito man mo palit sa pikas. Nakaingin ko nga, dili, giday, paras-parasan ko na yung pulo ng Master. Tinuod lang. Karon, wala ko karon, naagat ang ko sa kuwan. Natingala ako mga kaubang, nga naman nga, sila, narelid na sila, nasakpan. Ipicturean niya ako mga kauban sa atong manager kaya nung nakasapon sa Maghubin. Natingala akong kauban nga naman nga naaman sa inyo aging manager nga ako may napicturean nga ako sa sulod. Ikaw wala magamapicture eh. Natanggal sa servisyo sila. Unya, masiyang pangaliya nga Master. Panalit din lang gustong panarbaho kay kapo na kay asahan ko dito sa layo na kang lugar. Matingala mo ko sa luto nga dako magaytigong talo to ilis makatawag tilaw di mo gana kalikayan mga gwardiya makatagtilaw nila kalit naman ko tigong talo to ako sugestanan ba so pag abot na 3 minutes ni kan sa kung abot na ang mga rubi ipukaw ko sa talo to ba karon kami naging surprise nagtawa ko surprise. Ipadamgo mo ko ni Master nga mahiguwang nga lang kag pinatad ana di ka kadaog. Ato sigo patad simpatad. Napatad ko. Iya lang ko ang talukto nga. Iya mang ithan nga kung kanabitang ko masibo. Ithan nga di unsay itanong sa ulo ba? Suko siguro Master ang ko. Bukan yung lang ko. Wala naman pagkun niya ko na. Wala ko sa nga ba? Ako pa obserbahan ka rin. Kami dito hatag tas kamukan. Mismo si Dindin. Mastorya ko nga niya karon kaya ako nakapamaka ko anak. Na ako'y 300 sa akong bulsa. Ngayon si conviction pa na sila sa una. Hindi conviction sa kondom sa lagi. Wala mo kayo kwarta na. Wala ko'y 300 sa bulsa. Namaka ko ba? Supan. Sikong kut sa bulsa na wala ng 300 sa akong bulsa. Di kita maayaw nga maghinangal bitaw ta. Kaya ako na-obserbahan nga ako karon sa nagpagdatag niya sa kalimukan ubang akong asawa kay dibutid ko na ang asawa sa kalimukan ng Palasyo. Wala may tagaig kamisudla nga maingang kakaroon nga mga sa musilingan kay magbugas. Basta dili ka maghinangal sa grasya, mutabang ka di sa sulod. Dili po kahingalan sa grasya, naagid permanente. Ano, nakabawat na ng mga prinda ng muta tungod sa pagtabang Master nga nyo, may tagay kalisod. Napasalamat nga po yung Master nga nananong nga po yung tinama ng PBCN pero murag ng action ng bako ng PBCN. Ano nga ito, Brad? Salamat, Brad. Salamat kayo sa atong nabati nga testimony mo. Mota kay ano nga si kauban ng Ministro Brother Macarayo.
Mahimutan, malipay ta mga kaigsunan, kaya ang iyang testimony, realidad ba sa iyang pagkatao yun? Wapit tayo yung lipod-lipod na maayo ko na, isulti kayo ng unsang iyang klase sa pagkatao. Nautro ang iyang kauglingon nga mga binuhatan tungod kay na ay Ginoo nga nagtabang niya. Imagine ko to, nga kundi pa pinagi ni Master nga gidunggab-dunggab siya dito pila kasamad, siyang lawas. Pag-iwan niya, Master, tabangi ko. Gibiyaan siya, giundangan siya. So, ilugwayan bang niyang kinabuhi? Haron makita pag yun niya nga, iyang mapakita sa iyang kagulingon diya sa kang Master. Kaya pa niyang ripormahon ang iyang kagulingon. Ano man na? Tinuod ba yun nga sistema ba nga? Ako, ang panatang sulti niya. Ang surtre, sugal ka na, bawal na sa Diyos ang sugal. So, gibawal na ni Master, kinumdum mo sa testimonya ni Brother Samuel Montemayor, kaubang ministro to Asimo. Katong testimony siya din ipatad sa surtres daw. Nagipakit. Sayang katulugo na, nagdamgo siya, pero siyang paminaw, di damgo, kaya gilaparo daw siya ni Master. Murag tinuod yun, nga laparo nga murag di damgo. Ningon nga, oy, kabalo na day kang manugal ha? Kaya sa mong tong sugal nga gihimo, ato ni Paris Samuel, surtres man. Sumaw gyapon lugar kang Brad Agbo ang iyang gibuhat nga tinuod nga iyang gisulti kay igsunan niya katong ingon niya mahitungod sa pulong nga gihatag ni Master epektibo ngano ma epektibo ang pulong nga gihatag si Master Dios God si Master Espiritu Santo Dios unya magisgot tag pulong gamahana ng pulong mga kaigsunan basahon ako Hebreanon kapitulo 4 versikulo 12, gingon sa pagbayan. Karang pulong sa Dios, buhi og nagaliyok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu ug mga lutahan ug sa mga kaulukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ingana, kagamhanan ng pulong sa Dios mga kaigsunan, mahait pa kaysa espada nga duhay sulab. Sakto tong gingon po niya, gigamit niyang pulong nga dili pa haom sa panahon. Ba, anamang ako rin testingan ng pulong nga be, o yung gitistingan, epektibo man. Pero nagmahay siya, nangayon sa pasaylo ni Master, kaya yung gigamit-gamit, ang pulong, hapit na hinoon siya maligsiyog. Wala na hinoon sa kasakay, kay para siya, saan man paghulong atong yung parahon nga, kasi may hulungan nga, tagulilong man. O, di ba? O sa inyo sa Master, pasaylo ako Master, kay unsa pa ni, nga di na mahinoon ko makita ni. So, tingnan ko, magkapahimuot mga kaigsunan, nga doon ay pagpasinyog ni Master nga, realidad gid ba? Reality bitaw gid ang gisulti. Doon ay pagbagko. Ingon siya, dito agi. Tanan man gyud tao pud makasala, pero kana ba nga istorya bitaw? Mabitaw nang ginaingon nga pag unsa ang past sa tao. Unsa siya kaniadto? Unya nagbago siya, mo nagingon nga. Don't judge people by their past. People change, people learn, people move on. So, di ta pwede mo criticize, sus, tawhara sa unang muna. Ang Diyos naman, may tao nga perfecto, tanan man makasala. Dunay sala, nga dayag sa mata sa mga tao, ug dunay sala, nga Diyos na nakahibalo, ug ikaw mismo imong kaugalingon. Di man nimo mataguan, di man malilong ngadto sa Diyos ang mga binuhatan sa tao. Muna pag naa siya sa iyang kaugalingon nga magbag-o siya, magmove-on siya, magusto siyang makat-on. So, dili na ito pwede i-judge. Mo na. Kinaaman siya sa iyang pagreforma sa iyang kaugalingon mga kaigsunan. Motong na atong nabati ang testimony sa atong igsoon, pasidunggan gyapon si Master mga kaigsunan. Di ba? Pagpaka na to mga kaigsunan, Brother Fernando Agbo. Sunod? Sinang Perla Mansi. Sugato na to sa masyang patpat, Sinang Perla. Di kan pagin sa usami sa tambong gidini. Naapod ang iyang testimony, may tungod ng Master. Okay, maing gabi sa tanan, ilabi na kang Master Tomas D. Yunyo Sr., ilabi na kang Maniti, ilabi na sa akong kauban ng chapter president, ilabi na sa akong mga kaigsuonan dihang napita, ilabi na sa kang Bike Dosina. Especially gina ako kay taga-amo ang mga si Bike Dosina, taga-Usamis na siya din, nabalhin ako si Bukay, namimiom na siya.
Kaya ang ako ang testimony sa pagsugod nako sa pagka-PBCM. Usa ka tigulang ni adto sa balay nga nanuroy og bulad. Pag-abot kay ako may naghikay sa amo ang kusina kay nagpasaka mami og lubi adto. Panahon na human naghikay ko human og lungag. Niabot man ang tigulang galukdo siya anang white kana bitaw na ay gripo. Tapos na ay sako siyang dala. Ako siyang gitakbo kanang may iro nga 13 ka buok. So habog na namong balay dos anda naman. Gidali na ko kanaog ga inyang mapaakan ang tigulang. Pag-abot atong panahon na ingon siya nga day ning paliti ko og bulad kay nagsuroy ko ning intubag pugon sa tigulang nga yo dili ko mo palit og bulad kay dagko kay bulad gipalit sa akong amahan na diha kay nagpakupras mi pero karon wala may nagkuano gamit og bulad kay nag-ihaw mig manok. So ang tigulang akong giabot sa among silingan ingon ko ngayo adto lang anang balaya pagsuroy anang bulad kay basig mahalinan ka. Kay naluoy magugunya nga dili mapalitan kay tigulang pa unya bugat kay dala ba kay napay giluklo na pay gibitbit. Ning adto ang tigulang nakahibalo man sa nga gahikay ko. Wala ray 5 minutos ni balik ang tigulang pero ako naghukad nako sa among mananaka kay ako na silang pakanon. Preparado na among lamisa. Ang tigulang na naman ako na pong gikanaogan kay madok lagi kong pa ako no giro. Ang among mananaka nanaka na sa lamisa. Gipasakan akong tigulang kay ingon man siya. Ning pakan ako paniudto kay gigutom ko. O sige yo saka dili kay ako kang pakanon. So akong padala ang bulad sa taas kay inya kanon og iro. Ingon man siya nga ning ibilin na nako diri sa bato nga dako ang akong dalang bulad kay dili lagi ni hilabtan sa iro. Kuayo kay mga on ra ba na among iro og mga pagkaon. Ingon siya din hilang di lola lagi manghilabutan ni. Saka ang tigulang. Pagsaka sa tigulang kay nalingkod na magpagkaon ang nasa lamisa among mga trabahante. Ako siyang ginan nga yo pwede bang mulingkod ka diri sa kabisira kay ako kang tagaan og kanang bangko aron nga makakaon kag paniudto kay gigutom na bangka ka. Unsay tubag sa tigulang ingon siya. Ning humana sila pakaon kay nanangka na sila sa usa ka lamisa nga kan-anan. Unya rata ana siya. Tingala ko ingon sa unya rata o kinsay bay makauban nga ang ako ang diha sa sunod sa balay nga wala kakaon. Ako ra mang magulang isa ug akong mama ug akong papa, ako ang magulang isa pud nga lalaki ug ang usan pud niya kasawa ug ako ug akong bana. Karon wala man siya mukaon. Pag humagkaon sa mga trabante, gihinluan ako og maayo ug nakuha ko og laing baso, gisabnan ako og maayo kay akong gitutok ng tigulang. Dili gyud siya basta-basta nga tigulang og. Dili siya basta-basta nga tigulang akong tan-aw niya. Pero ang akong magulang nga katong maestra ningon siya, abibahan ang imuhang apuhan diha kay gabitay ra ba ng sipon anak sa duha ka ilong. Ibasin imo nang supsupan nga anak siya. Igoy, ayaw pataka diha istorya kay wala betak balo sa panahon karon. Basin baya og kana na ang atuan ng Dios nga nagsuroy unya nagpasumangil nagsuroy og bulad unya di ay nagsuroy di ay sa kanangita sa iyahang mga sakop. Di mo tawon sa sige abi pahag maayo anak siya. Pag humana to, humana og limpyo, akong gipakaon ang tigulang uban na mo. Pero ang tigulang tulura ka hungit ang iyang gikaon o ang iyang pagkaon inighungit niya muhangad siya sa langit. Di ako magatan-aw na sige kung gaabi ba ngayo gigutom ang kakakaog maayo kay daghan para makagbalay nga imong suroyan. Tulo ka hangit ra gyud ang iyang gihungit. Paghaman ako man sang gianaman og tubig. Niinom sa tubig gamay igo ra gito nga. Pagkahuman ingon siya salamat nga inyo kong gipakaon. Ginyo kong giabiban. Atong panahon mo, giingon pa ko niya dayon niyang kanaog ingon siya. Moabot ang panahon ning nga naay magsunod nako nga muanhi dinhi sa imong panimalay. So akong gipabot ungano kaha ang gingnan ko nga naay magsunod niya. Naglibog nako, anang gabi wa na ko katulog. Ngano katong tigulang no nga giingnan ko niya nga naay magsunod kinsa kay moabot.
Wala man na madugay pagkay katulog yung kaadlaw nangabot man sinang Amparo Indoy og Sinoy Juan. Nagmisyo naman siya. Gikan sa akbalay sa akong amahan kay naglaay naman mi ato kay bagong huminyo. Gidala naman sa akong amahan ingon naman siya. Perla, dawat mo ni pag-ampo nga gisuro nila ni Tansya ni Amparo og ni Juan kay kini maayo kay makatabang ninyo sa mga kabataan kay panambal kini ana siya. Siyempre lagi kay mong tuon ta kay amahan man hindawat dayon ko wala ko daghang makulit hindawat ko kay akong gisilsil sa akong alipatan katong tigulang nga na ako noy magsunod nga moabot ikatulog adlaw dawat na katong sa unang panahon kay katong mana man tong gamay nga pag-abot og tulo ka adlaw padagutan og kandila tapos bulingkaton kung unsa ang sulod ato magrosaryo kay nagdawat na may pag-ampo dungan ni sa akong bana. Moto nga, nagpasalamat ko nga atong panahon na nasuruyan ko sa tigulang. Pag-abot na ko din kay niingon ning deklarar man dahil ko ng Amparo nang karong Disyembre nang magpatahi kog sa nina kay muuban ko nimo dahil 1973 man to. Nagdala pa kog bata o katong among nasa binalay. Tagsamid bata puro siyam kabulan ang edad atong mga bataan namo. Ang cottage gani ato diha ana o gagiusa pa man ang tanan nga mga misyonarya diha pa man kwarto-kwarto ana. Diha mi. Pag-abot karon kay manlakaw naman gid mi anang higayuna. Unsa resulta? Pagsakay pa lang namo sa lansa, natingala man mi nga nagtinan-away mi nga ingko nga. Ngano nga nilarga man yung lansa nang upat naman tayo pasahero. Unsa man yung ano man yung kuan na lansa ha? Nga nilarga man nga upat rata. Di mo tayo ingos na yuman saba pag-ampo diha. Di ay, ang akong amahan o ang akong inahan, naana dahil diha, pagti ng kaway-kaway siyang gamot, kay andan sa nila palargahon. Kay naami yamin kwaon, balikon minya guha, kay dini minya paubanon ng Amparo. So kay larga naman yung lansa, pag-abot dire, hintagbo mas diha, galingkod siya sa bangko, ingon man siya. Walay tao ni nga akong tawgon nga dili makaabot dinhi. Bisan pa ang lansa o patre pasahero pero mularga kay daghan nagkarga nga mga espirituhanon. Oh, daghan di ay mi. Daghan di ay mi kayo. Mana nga atong higayon na mo to siya ang ako ang kasaysayan sa pagkamembro na ko sa PBCN. Dayon, niya pag-iisa kay tulong man ni ka testimony na ko nga akong ipaambit ninyo karon. Sa kaduha na-strapping ni pero naghatag ko pag-ampo sa akong amahan akong nagtagaan sila pag-ampo si mama o si papa so ako nang nagtagaan sila ang akong mama nakahibalo na pag-ampo ang akong papa kay wa man ko kahibalo iya man lang diay gisulod sa Epitaka daw bi ka na may pamlay sa akong pagkumangkon sa Muntol nangadto mi kay mo man toy dako kung tawo akong papa pag-abot dito akong mama kay na may 15 katawo nga patungha pagkabuntag ninyo magsa ulita ang truck nga among gihat yan di gyud unta mi ikarga kay gabi na lagi alas 12 na gabi tubag ko man di lagi ta uli kay gabi ron bawal ron nga mularga ta nga gabi na ko insa mularga lagi ta kay ugma na 15 katawo paglarga na mo karon pag-abot sa tunga-tunga sa among dalapang kay na may giali di akong gikuhit ang driver uy Mr. Driver na lagi ali dito sa unahan oh basit ang muson ta insa wala oy gitiaw-tiawan ako anak nila sige mo kun tiaw-tiawan pag-abot karon dito sa giali anak kay giambos mami nag-ana man ampo sila to di nakana man ko sa truck sa luyo sa driver igo na yung driver nakana man ko distansya na gamay sa akong siko insigitan hapa ang wala pati yung hapa ko paghapa na ko karon nakaduol ang akong mama ang akong papa kay wala man siya kahapa dayon naig-ano siya sa ilok dayon hing-ana pag siya sa truck siyempre naigo siya lakpot ang iyang dila atong higayon na tulo ka buok ang patay ato akong papa conductor o driver pero pag bumberen siya gitamay din ko Mr. ginani ko niya na ali yada kong punta na asan pa magdawat gali o pag-ampo nga dili tunan isulod lang sa iyang pitaka mamatay yun ang imong mama dili wala siya namatay kay doon namatay pulo nga elektronikan man nimo imong mama di na buhi imong mama buhi katong akong mama
Maldita dito kaayo sa natanan. Kay di san sinuhuan og sinang amparo, ako og ang among binalay. Kulatado gid mi ato pag-abot dire. Kay kung wala man katong nakaraan ng misyonaryo nga dire nag-ebanghelyo pag-abot namo sa Osamis City, ning ingon gid siya. Iway kay naay taga Osamis. Kaning mga bayhana nga duha pag-abot din sa ila, pag-uli human sa konferensya, bukbukon na sila uban sa ilang misyonaryo. Tinuod gina, gibukbuk gid mi pag-abot sa kadaghan ng tao sa Kapukaw. Wala na po. Manakog nalipay ba nga, nabukbukan mo noon nga, ingon sinuhuan nga, day, unsa man, nainklinar ba yung luna nga nakulathan tapos imong mama? Ang wala man noy, wag gyud makulak niya akong pagtuon mo to kang master. Kay dako kaay ko kanang milagro nga akong nakita nga dito ba dit naa pa mi dito sa kuan Sinay. Nana ko'y pananawon sa Sinay nga akong nakita, bahin diri. Pero wala nako, dito nako nakita pero wala nako makita diri. Pero mo na gyud ang posisyon mo na gyud. Karon ako na isang inganoy. Walay kay iyan na akong papa. Pwede ka nako kay matinumanon ka nga anak. Dili ka nako bahinan og yuta. Unsay tubag nako sa akong amahan. Pa, amahan lang ka nako sa material. Pero sa espiritual, minahal ko sa amo ang magtutudlo. Iya kong gitagaan, iya kong gikagahan, haron nga makapasabot ko sa ubang mga tao. Kung imo kong isa likway, walay kapin kabubuton imo kong isa likway. Kay ang yuta kung mamatay ta simba ko, dili nato na madala. Bisag usa ka sentabos, wala tay madala. Sulo ang ato agad paghigugma sa Dios o pagbinutan mo rin. Ikadahan ako bis naman. Pag ingon ni Master nga larga na pagka 15 sa Disyembre, nalarga nami. Kubanto si Nanay Elisa. Pag abot na mo sa kanang kulambugan, pag tungtong pa lang namo sa kanang naang batsilot, ingon dayon ang tingog akong nadunggan nga pagbantay ning kana ay pusil. Ingaw ko sa langit, niinga hanag ko sa atop banin ko. Bantay na ay pusil. Master, kung unsa man gani ang akong nadunggan, Master, lo sabi mi. Naghanda mi diri nga karga nga mga PBCM. Basin bayaong madisgrasya mi, anak. Daw di karon pag-abot sa maigo kay gipire man eh. Pag-fire na mo karon, alamwag mo, sakay ko sa akong katapad, nga tuluman to kasakyan ang diari ang tapad, dako makain tao, wala na lang ko, nilingi na lang ko nila nga, uy, ni-strapping man galing ato ang nisakyan, porting fire, anak, bigit punting na ang driver, wala magigipon maigo, ang bigig, sulat-sulatan, yung maes armanet, wala gihapon maigo, ang paminaw na ko sa truck, gasagit-sit nga mura galupad siya. Sige na kong ingon, Master, tabang, mura ganyan akong giluwas. Kay katalagman na ni. Ngayon mo kung giingnan nga pagbantay kay Pusel. Ama na to. Pag-abot na po na mo din sa doon sa Villanueva. Kay naanay babae, gabit-bit og bata og nag-ingon-ingon siya na, anak. Sa itong paparahon niya ang among isakyan. Wa man mo para among isakyan, kay pertay ng kusuga. Ang puwan sa kurente, kanani ang wire. Ning sangko man diha, kay natumba man ang poste dito sa pikas. Ang katong mga military nga nagsakay na mo daw ka po, diretso sila lupa dito sa tubig na linaw sa kanal. Pag-abot karon kay ang kanang kurente, mura magipangkatay diri, gikatay diri. Ako muhiyan ako kaambak sa bintana sa trakay mo. Ako una nga makurentihan kami adtong higayon na. Gipugnan man ko sa kong banay sa ayupag na yan, kay mapiang ka, nga na siya. Di ba ka masalig ni Master? Iko di man, salig man ko, pero maambak, di ko kay na ay mga bata itong dala. Ingin siya. Ayaw, salig ni Master, wala na. Ikating na din, wala na panahon nga makurente pa ang kuan, ang kurentihan ba ta. Buto, pagsaka sa military, akong ginansin. Kano po nang lukso man sad mo? Siya, oy, imposible nga, kung wala pa ito makating diri, hurot mo kamatay din sa truck, mukurog lang mo ba? Pero, naman mi Diyos, sir, luwason na gihapon sa mo ang atong katalagman karon dili wala gihapon tayo nakulang bisag usa. Ingana lang o mura to akong testimony, daghang salamat og maayong gabi. Salamat kayo sa testimony ni Nang Perla, no, chapter president sa Osamis. Pasidurang na po si Master. Naabot siya sa PBCM diay. Nanay mga pananaw ni naguna. Imatod pa niya yung si Master.
bisan kinsa nga akong tawagon, pagtawagon ako, maabot gidinhi. So, sinang perla, sa mga pasyona nga yang istorya nga dunay tigulang nga niadto sa iya, nagpasumangil baligyag bulad, o niya, yung igsoon kay medyo wa kagusto siguro nga yang giatiman, pero nidipinsa siya, nakita siguro master nga kini tao gini nako kay mo dipinsa man ako. Kanya tinuod ang sulti nga after 3 days dunay musunod. Mao na dito mga misyonaryo nga mo nakamisyon nila. Pag-abot po din sa nahitabo sa iyang amahan, mao lagi na ang manudya man gid master. Sa una bitaw dinhi mag-ibanghilyo, ang uban dito nga nakahimo og di mao magtago-tago bitaw ana tago-tago pero master kay di man gid kuan mo kay iya man gid istorya. Tawagon pag yung kasudyaan, yung ka. So, nahitabo siyang amahan, nagkupyag pulong, or pagampo, gibutang sa hunahunag kasing-kasing, suod lang spitaka, pag-abot sa katalagman at tugyan yun. Wala na. So, tanan, ang pasidungog niya, nga to kang master, nga nagpabilin siya, tiyaw mo, 1973 pa. Diyan sila na membro, no? Akong ginikanan, 1977. So, mga pioneering sa PBC mga kaigsunan, gikan sa pagkamembro hangtod karon na nagpabilin ang ilang pagtuo, layo ang usamis, pero nidumdum sa adlaw natawan sa atong magtutudlo, dilawig dinhi kita bakunon magdagat, niabot dinhi haron sa pagtambong. Sama sa mga kaigsunan sa Cebu City mga kaigsunan. Nilawig dinhi tungod sa pagbati ang pagtuo na kanunay diha kang master para motambong sa konferensya. O niya, sa dili pa magpadayon, ako lang isingit. O sa, tawag si Reverend og si Madam, ugma pohon, dunay training nga pagabuhaton. Sa gusto nga mukuha og mga kopyag pulong, o mukuha og mga spiritual things, pero yun si Madam, ang available karon ang singsing, o niya, ang rosaryohan, wala pa. Pero kung mag-advance mo, halad sa rosaryohan og singsing, ma-follow lang ang rosaryohan kay na naman kung mo abot nga rosaryohan. So, ug mabuntag magsugod Dora City daw, diri na si Mads Lorna o sinang Nisia Montesilio ang in charge sa pag-training ana. Para sa mga kaigsunan na gusto nga mukopya o mukuha og mga spiritual things. So, sumuna ko, ugma, buntag, dunay training nga pahigayon ni ana mga kaigsunan. Karon, di pa ko motawag na ako'y ipatestimony. Ganinang buntag, sige ni roll call yun si Ribirin, ani? O nakabati mo. Kaya gusto po di pabati nga mapabati ni Reverend ang iyapod nga kasinatian nining atong igsuon pod nga nganong hugot gid kay pod siyang nagtuo ni Master tungod sa milagro nga gihatag niya ni Master sa panahon sa mga dalanon nga mga katalagman ba nga di malikayan ba instant nga hitabo pa. Matod pa ni Reverend gani sa pagtestimony nga murag huot pa ko ang sakinan nga di musibo pero murag giinat ang dalan para gid makasulod ang iyang sakinan. Pinagi sa pagsampit niya sa ngalan ni Master. Paliyog ko, akong tawagon, paring Joseph Velasco, ganinang buntag naging roll call si Reverend. Asa man si Joseph na ba? Wala man, asa man kay patestimonohin ato siya sa iyang mga testimony nga mga kasaysayan nga din tungod ni Master. Ang imposible nga unta, dili gid mahitabo pero tungod sa ngalan ni Master. Nahatag yun o natuman yun ang imposible na himong posible. Brad, pare, imong panahon. Mga igsoon, hingaman sa atong magtutugma yung gabi, Master. Hingaman kang mamibit. Tinood, nginay-ngingon sa akong pare. Ako naman ay kasulti dire. Panahon to na kumperensya gapon. Ari may diregikan mi sa laligan, uban ako mga bata, gagmay pa to akong mga bata. Pag abot na mo diya sa mahito, may tao kang pilit. Wako kabantay kay dagtuman ang kalsada. Na-truck nga naraot, 10 wheelers. Nga kay nagkinta ko, kusog nagikay akong dagan, nagbahada ko. Muy ako nakita nga truck di ay. Alanganin na nga mag-break ko. Kaysa akong mag-break ko, mapansa ko sa ilaw mo sa dump truck. Ang akong mahurot yun may kamatay, kaya ang mga bata diagit sa project. Kasi himon ako, ako na lang hiwi, bugamay, o naghangyong ikong master nga, tabang master, ilibre mi. Kaya mamatay, gid miya ni gurot, o mapansak mi ng ilaw sa dump truck.
Karon pag nilikay ko gamay namo po yung trailer nagbusina. Nagpapapuntak-tak tiyo nagsugat man gyud. Butoy ko libre ha gid mi master unta tingala ko nga ako lang sang gibi o gamay ang jeep. Murag sa nang Panginoon magsagid-sagid siguro sa 10 wheelers ang kilid murag tudlo na lang siguro. Natingala ko nga dako kay gimat ang 10 wheelers ng layo makay distansya ako nakasulod man ko. Nga sa ako nga di man gyud ko masulod halos. Muna nga si master siyang gingon gibanghilyo nga bisag punon pa ang inyong ulo sa sago sa pulong sa aksidente di ginani mo batbat. Pero tawagan nga akong pangalan, di ba? Libre mo. Mo na ang gisulti master. Di ba? Nakanong mo na. Mo na tinuod na. Okay, layan niyo pa. Tinuod na. Salamat, master. Okay, salamat po, pre. Kay kanina buntag, yung silbi niya, asa naman to si Joseph nga, gusto mo kabati na giniriberen, nga ano, malipaw mo ko ta, kay tuwa mo ko tanan ang pasidungog ang master tanan yun sa atong mga testimony mo nang usa nga hinungdan nagpabilin ta sa pagbarog sa PBC tungod sa mga milagro nga nasinati nato sa atong tagsa-tagsa kakagalingon. Karon mga kaigsoon di sa kumutawag ha o kinsay mosunod nga testimony kay akong i-intrigo sa kaubang ministro Brother Hermanos Macarayo. Ha? Lagi ikaw na mo padayon pre. Pero ikaw na mo kuan ba mag-handle. Okay lang? Padayon ang gyapon sa sila. Okay, sige. So, ang akong tato nga og walay pay mo testimony yung hatag kang pare siya mo padayon og istorya kung dunay mo testimony siya mo dawat. Pero matag pa niya kung dunay continuous nga mo testimony og wala na ay na nato mahatag sa iya. Kinsa ba? Tagham rin asa unahan ka ng isa. Si Manoy. Actually, napod ko'y testimony po. Ganina nag-testimony ko kato ganina. Napod ko isa ka testimony po nga nung naingani po ko sa PBC nga naabot po nga nagbarog ko sa PBC. Ako na po nang isigitor gamay lang. Kamu ra baday kabalo po mo testimony napoy ako, napoy amo ay. Ano isa to ngalan? Jinilo Bintulan. Jinilo Bintulan. So palihog sa imong testimony. Mga higala, ako day taga Cebu sa Bugol, Nailon, 85 branch. Isip usa ka misyonaryo nga niya karon sa inyong katubangan. Kining ako dili ni milagro nga gihatag ni master. Ang ako nga buhi gyud kamatuoran. Kaya atong 2001 murag nakamatiko dagoy mo nga nagsulti si master ang gibiha pa pagsuod nako kanang hintudlo siya sa ako og nag-ingon kanang tawhana nakaila na sa kumbinillan sa San Remigio. Apan sa dili pa ako dieng i-greet si master og happy birthday master. Daghan hinaot ko nga sa imo niyang pagbalik nga daghan pa kaayong mga tao nga mga buti puhon. O ako na din pasalamatan ang mga kaubanan nako nga mga misyonaryo na niya karon, mga ebanghelista, mga manugduyog sa banda ni master o si Reverend Mami Biti nga niya ang miday karon. Hinaututa nga og nakabati mo aning akong testimony atong year 2001 ako nos pagkasugdan nagingos master nga ako naka ila kuno ko sa bininla niya sa Remigio. Unya gitudlo niya ako ina kog napay nagsunod ako lingi ko liyo wa man ginakasunod ako man gigipuwing ni master. O paglingkod ako nag-ingon siya nga kana tuhana hinlingkod nakaila na bininlan ako sa San Remigio. Nakaingon ko sa huna nga
kinsa ka ha? Mutana ka? O kinsa? Itong anak ko nimo. Si Esteban Caramonte sa Luok, San Remigio, Cebu. Nakaingon ko nga, Master, nakamatikod ko na ang gibili na to ni Master o siya nagbili na to kay iya mag-mention kalabira, musulti yun, tinuod gina mutuumog sa dili kalabira nga musulti daghan kayo to pasinti si Esteban Caramonte ato mga panahon na gamay pa ko, nagyanan pa ko mga 5 anyos o ingon na siya sa San Miguel na po ko'y bininlan si Sabas. Oh. Dayon ang ikatulo niyang ginganlan sa Sudlon, Cebu. Wa ko kailangan ng tawada, pero iyong ingon nga kada simungkado munay una na kong bininlan niya sa Cebu. Oh. Karon nakaingon kong nahuna nga pastila no. Tinuod gid ni Master nga Dios kay ngano man nga si Esteban Caramonte pagkalayo atong Luok sa Remigio nganong dimension man niya nga iyang bininlan hinoon ang kamo mga misyonaryo o misyonarya murag nakabati gyud tingali mo anang tungura apan ang wa mo tuo mo ingon man gyud nga wa di ko tuo kay wa kita pero kanang tanan nga gisulti ni Master tinuod yun na o akong manghinaot ko ninyo nga ayaw yun mo pag dumili sa pag-ampo ni Master kay si Master maon na yun ang Diyos ng Espiritu Santo nga atong gitawag gisampit yun na to kanunay ang yangalan o manikamot mo sa inyong pagmantala sa pagmisyon nga mamunga pag yun ug daghan nga mga tao nga inyong madadli sa sulod sa pasyo. May gabi daghang kay salamat maro to. Okay, salamat mo. May parang testimony no, dili sa mga kamatot niya milagro, ipakita ng lugar nga si Master ang iya kibali nga mga gipangdunglan kay sa una si Master daghan mga gipangdunglan si Master mga butang dili bang mga amigo niya siguro sa una ba kay katulad gani si nung kuan Rogelio Tantoy ta Claveria sa una usa man po to siya nagingon nga gibinlan sa Master niya grabe man to siya pod kay kuan to dito basta-basta nga pasilong din sa pagtulog ng SPBCM pero pag abot lagi sa panahon nga tawagon ni Master ang iyang mga tao doon mga bininlan nga di maapil po ang uban tawagon ng mga bininlan abot po din si nung Rodi Tantoy ang bana man to ng Mila ba nga Tantoy katong pagkamatay ni ng Rogelio Tantoy na minyo sa dito kang palon oh niya usa to niya katong iya po diay sulti nga murag makayon siya matuwan dili nga na diya anang tawhana gibinlan diya kalabira matun pa niya nga kalabirang musulti na Master manana mo nagpahigayon na may posible lugar kung kato siya binlan po sa unang panahon mga kaigsunon. So lahi po itong iya nga testimony pagpasidungog yapon kang Master nga si Master di giday pod basta-basta nga ordinaryo nga sama ka nato nga doon na siya suguon ana diyang dapita kay nako'y gibilin isulti ba yun unsa gibilin niya murag maglisod og pagtuo pero sa dihang tumanon pagkadto na tinuod yun ang isulti ni Master pagkakanato mga kaigsunan gikan Cebu no gabot din sa Cebu to gikan Cebu so dilawig yun sa kaig barko aron mutambong sa selebrasyon sa atong magtutudlo sunod at testimony kasama itong lipatas kamot Palihog. Asik paring Juling Malinay. Pre. Ikaw mo na pre. Abi na kong taga Cebu Ragapon. Baka na to si paring Juling. Unabya mga kaigsunan. Hello. Una sa tanan sa dili pa ko may katahuran. Una sa may gabi ikan yung tanan. Og ingon man kang Master Tomas D. Eugenio Sr. Supremo Presidente o Pundador sa BBCM. Kaya sa una magbahilyo ang magwali dili gani yung pundador suko na siya.
Busa karon gipukaw na ko ng akong na dunggan sa unang panahon. Na akong nakuanan sa unang pre. Kanya kini nga akong mga inyong nakita unsa bay rason, unsa bay naabot sa una nga ako dugay no tang panahon nga ako mubarog diri. Kay ganahan ko mo padayag ug unsay mga milagro, unsay pagka Dios si Master. Lamang lang kita man gud nagdawat magutaran o galing lang may kanya-kanya lang nga mga sistema sa usara kapaagi matod ba Master sa nagkalaylahi ninyong mga prinsipyo sa usa lang ka katuyuan. Kay naghisgot man sa ginambitay di sali ko aron pahibalo sa ako ang naagian nga mga milagro. Una sa tanan, lakbitan na nako ang pila lang ka mga pahitabo nga bisan kano sa bisan sa akong paglakaw, pagbarog, sasandagpit, dili ko makatuos ko kagalingon kay ako labaw na sayod kinsa og asa og unsa ang sukod sa akong pagkatao. Pero kung ang Dios maghatag og pabor diay sa tao, muna gingon ang mabuhat sa tao dili ang mabuhat sa Dios dili mabuhat sa tao, pero ang mabuhat sa Dios dili mabuhat sa tao. Ang mabuhat sa Dios dili mabuhat sa tao. Busa unang-una 1979 ano nga panahon na diin ako nagpanuwigon sa 14 anyos 1979 kay 1965 mo kuno tao. Pag-abot anang panahon na si Papa pag-abot gikan sa Negros Occidental gini labang gilatas ang laod sa 1976. Then unang pag sulod sa mong pagtulunan sa BCM din siya gitagaan ditso automatic ni Master og katungdanan gahimo siya usa ka chapter president sa Libuna branch. O pagligid sa katuigan gikan sa 1976 miabot ngadto sa 1979 nag-additional si Master og mga cabinet member, vice president, subsecretary o uban pang mga opisyal. O sa diha ay nagkuha si Master diin kini gi-intrigo ang mga porma kang kinsang mapilian nila nga himuon nga additional nga mga opisyalis. Mao kunoy papirmahan sa maong tag-iya anang nakabutang ranking sa imong pagkatao. O si tubag sa kamamahan si Paquito Labia. Di kay gadadi mo siya Master. Dili man na mahimo kay nasayod tinuod na daghan ko og sakop sa branch sa Libuna. Pero ang problema lang nasayod magadi nga mga illiterate man taon. Wala man tayo kabang kaagan, okupado na ang katungdanan sa tao nga naay kahibalo. O wala na ko nakita di Master nga wala. Pwede nga isingit diha. Niingon man si Master pagtubag. Paking, kung kinsang makita nimo sa imong mga tao nga musulod si mong hunahuna siya na, mo'y tagiya ana nga katungdanan. Diyos, kay pagikan niya rin, ako magida, doon kalaan pa kay kini nga porsyon, kini nga portahan ka na, gina mo asa unang Libuna branch. Di ako, ingon na Papa, dito, sakas taas. Nga pa. Alay, papirmahan ni Master nga porma sa mga additional nga mga opisyal. O nabuang mga nahibalo ka na sa iyong anak na emo ko ba pirmahon ikaw gay naghibo na ko hibo kong tao nga bisan sa kong kagaliw di ko mutuog tao pa ba ko kaya kita ka basa di taka kuan naingon siya dili bisang tukon na ba karon sige banto kay anak ko nimo imo lay ko gipili-pili imo ko nimo opisyal bantay ka lang kay dayon naman pauli pingon ka pauli na sa kada branch o bantay ka lang sa kumprensya kasi Master ano man ang tao dili naman ka pwede balik pa o pa gawaso na mo to nga bantay lang ika mahana ka sunod disi kwan ka na kumprensya kay isumbong di kang Master akong wala ko'y grado ano imo kong taga katungdanan sa irong katungdanan nga gihatag investigator pa nakatatag dito sa porma akong
pirmahan, galugos ay tagpirma sa tungalan. Pag abot sa panahon sa konferensya, sobrang kagutom, kakapoy nako kay ako may kabuhang ang lalaki, ang mga kagaminto gikan sa muang sakinan hakoto na mo dagandagan ko kay aron mahuman kay mo sumbong dai kong master kay sa una og konferensya na pag abot din sa compound magpaamin na si master o dili dito sa master maglingkod ato kang Arturo Arnado dinhi aning information o dinhi naman witness sa una may mga bulak karon kay paghuman akong hakot Diyos si master kay wala man diha dito naman sa dinis master doon ay pisina din sa una budol ang tako niya kay mo amin ingas master walay budol misyonaryo walay budol ang akong ipangita mga chapter president o chapter secretary kay matod pa niya i-endorse ninyo ang mga forma ang mga ngalan ang mga additional nga mga bago mga barangay o mga opisyal sa inyong branch. Karon Diyos iko balo bitaw ka master ako grado dito na gidala na dito gipasa dito master sa stage. Itanaw ng master dito endorse na mga porma sa mga opisyalis. Pag branch libuna na dali on istorya kay naaparbay daghang istorya. Diyos pag branch libuna sige na ba yang master Lo, ako huna nga imposible Diyos ba sa'yo siya ka ibalo nga wala ko'y grado ya pati bang kita bito mo sa kumahan probuya nga oragi higo oragi di mayor nga igo oragi kataas siya telepon nubo pa siya ako nga taga dinhi pa ko dulungan so like hibo ko official nga taas kay ranking nga katungdanan tay grado ikaduha di ta kataan kay diwa nga pati pututa kay putot mga ipon kay ko taon pa gamay po kay kong papa dako sigla pero nubo lang ba karon kay gitubag na ni master kong nuna ingon si master sa tao imposible sa Dios wala imposible matod pa ni master pag amping lang kay kaganang ni sulod naan ninyo nga ni sulod matod pa niya inigawas gani anak mura mo umang busa nga sa tao ingon siya pag binutan pagbuhat lang og matarong unsay akong gitubag sa una mo na master ang ako lang nakasayop wala na ko isaktuhan kahilingan ang ako lang isulti nga master himo akong kataan inat-inata ko ako ingon nga ligumar ako lawas di ingon naman sa kong inat-inata Diyos kay kausara pa rin pangayuha imong hilingan dito na pag-ingon ako mao naman galing na nga wala man kay imposible na ako'y pangayuong pabor nga haron nga kataan kong tao imo akong tao nga kataan Diyos dito man ako nahibawan sa ko ang kasunis nga gisulob kay kada bulan 2 purgadas yun ang tubo kay mukinkin man akong kasunis dito man ako mabantayan kada bulan tag 2 purgadas pag abot na nga niyan ako kataas kay pati maniwanga kay ko mas eksakto na po ni kay mo kukuhit sa puso ani nihunong po na kong tubo ang sayop lang wala na ko kumpleto ha wala ko na master pre ako kagwapo imong ang rebire naglawas taas ko nimo ang sayop lang usara ka butang akong gipangayo karon dili na imong baka kay sa tinuod ni sa abot sa puyen ni nana ako nahibulong og dako kay bisag sa makausa kay ang taong dili ka basa sa dapit nga kong agtuan maengkwentro nako bisag pag abogado di kampanilya tanan gi sila mosaludo ako na imo mga tarungan unang-una para gyud nga may basihanan sa istorya aron ta makatuo sa 1979 gamay ra kay anggap sa istorya kay niwang manggay ko para nga balor-balor po ko gamay magsulob ko kasulis-sulo ka buo kay biro gamay sunod ako kasulis ako na ko tanawon solo po ko sanina patol ko buo jacket po dako matso kay paglakaw kay sila ka grabe lawas sa tao gamay ra ulo kamo pero bukto no ko pero muna lang katingala kay ano mo to mga sapaw mo to
Ato na ko Cagayan. Kay dito nagsugod nga ningon si Pastor, ilakaw gani ninyo haron maila ang kagahom, maila ko nga ako di ay inyong manuluwas. Ato panahon na ang akong paglakaw dili lakaw nga nagbisyon. Lakaw ko ato kay malit lagi manok kay una gina kong lakang sa negosyo manok ri kita iribawan bakte na puso saging maglukdo gabi ang sapa kamote baron mo sa ba udlot ba sa kamuti, udlot ba sa gabi, unsa ba, udlot ba sa, unsa mga, ngasta mahali lang, maudlot sa pako. Ha? Niya, pag-abot ana nga panahon, sobra-sobra gina kong kalipay ni taas-taas ko. Kay pangandoy gina ko nga, og mo uswag ako panginabuhi, og maminyo man pananglit ko. Paningkamutan gina ko nga grade 1, og mga anak nga kamagwangan, grade 1 pudunta ko. Pero lagi, kung ang papel sa tao, diha lagi tama sa Diyos ihatag pero may kahigayunan na unta pero sayang lang nga ako lang bisaya ako lang gibuhian kay nga man at tiwaso sa to istorya abot sa ta dito kay istorya ang gapman sa istorya da di anto mailhan og miabot na sa punto nga tinuod ang istorya master pag abot sa Cagayan naapo to ang Happy Emporium, di ba Mariro Bensiana na nakabantay itong Happy Emporium. Ang Cagayan nga merkado sa una, luoy gigay na, maipay merkado sa Antonio, ang merkado sa Kugon, Cagayan de Oro City. O kanang Marcos Bridge sa una, baklay lang gadiha, bro, gaduyan-duyan dia, tapok anang, pag-abot anang time, ang police station sa una, pobre pagkikais tanan. Kay kahoy ra ang ilahang bariki kahoy pa ang haligi ang bariki dila kahoy. Kanya pag abot na nga time namalik ko manok pero pagbuti mas nagitagaan ko og salabutan mas labaw pa sa ilhang kay balo kay man kay og labaw pa. Wala pa ko nila maluko ang tanan nilang formada ang tanan nilang cheat up sa ilang negosyo. Kuha pa ako sa usa lang nako kapag pagtanaw. Pagkahuman. Diyan ko nangiid, wala ko bitso dool. Pag-abot sa tagpangi nga jeep. Ipangsablay ang mga manok sa kilid. Dayon gitulo ka tapok ang manok pero usa ra ka tagiya. Gikan dito mahal-mahal diri barato dito barato. Ya paghuman abi ditulo katapok ang mamalit dito magsugod mahal diri barato diri barato ni kayo. Di bubalik ka dito na maligya adto ka balik sa primero kay mahal. Pag-abot dito kay mingon watsinang ko dito ka na. Takokon di mo dito karon pag-abot dito buang-buang mo ka, ganyan ko mahal, di kay tugot, di tanawa kay bahal kong malit, pati naghan akong manok, di niyan na po siya dire, kay kalalis mo sila dito, di alam mo kung hapot, di lipat-lipat pala ang ito na maligya, di hapot na po dire, pugluo na po dire, muna, nung buang-buang nagkag, hayo na kong bahal, nga nung dito, pagkita ni Ato Sunahan, nakabinos ka na ko, pag-abot sangko, dito, giyahu, gisag barato, kay briefing naman daan ang mga tao atong attorney Angelo Palanyas, pag-abot sa panahon, huwag na i-customer dito. Paghangyo ni mo dito, paghikap ni mo, abot pa ka dito dito. Diklon ka rin sa permiro nga butang o manok. Ilo di ka, unsa mga binata, dili ka gahangyo nga diya makapalit. Karon, ang istorya mo ni. Naglingi-lingi ko kay ako may gitulo nga nagbinata dili ka gahangyo nga diha ka mo palit. Dili kay ko sa kong kilit pre. Abi ko sa likod og naa diri ang katong napay lahi nako nga nagpili-pili og manok mo palit. Wala man ako man di sinyas ko ako. Ingom siya ikaw. Nga binata mo kay buot. Iko kisa way kay ingon ka binata. Ha? Dili ka gahangyo nga ka palit. Iko ngano itugot na nimo sa akong hangyo. Ingon siya dili na mabuli ana. Iko karon og mao na istorya ha. Wala, kung ko nagbinata, o dili ko mo palit sa imong baligya, kana nagbinata ko, pero kay palit o gitugot mo. O dili ko mo palit,
Kana binata ko, pero itugot mo kay kapaliton. Isa dili ta mabuhi na. Wala ko magbinata, isa astig ha, manubag ka. Lain kay kinubagan kanang unsa may saligan. Moto day ako sila gipangutana. Nilibutan man ko ng pito ana. Paglibot lang ng pito diha, gahawid sa manok kaila ko kung bunalan. Na po may tanggal sa una butang manok gikas kamigin. Ingnan ako sila. Sige. Bunali ko anang manok na inyong gihuwiran pero ubos provision. Kana inyong gihuwiran, gamay na. Kung ato dito mga manok ko, butdag ko hagi bunal sa lawas. Ang mga bugok po lagi nga hunahuna nga agtuog. Bugat na kay ikabunal pagkusog di naman may haplos mo. May lagduha o sara. Bugat ang saon ay hawid na. Ikaw usa ka pangutana tubaga. Ang pangutana. Ug dili mo makatubag sa ako ang pangutana, dili ko amin nakasala kung dapita. Pero kung makatubag mo, ihurot nagbunal ang manok sa lawas. E unsa pangutana ha? Kanus aman gideclare sa tong kagamhanan ang balaod nag-ingon nga kung mangutana ka nakasala ka na sa konstitusyon sa tong balaod. Kay kung duna ng balaura mangutana ko ninyo, unsa bang tuiga? Unsa bang bulana? Unsa bang urasa? Nagipalusad ang balaod nag-ingon nga og ikaw mangutana sa baligya nakasala ka na sa tong balaod. Di wala man nila matubag ni ang tagiya ato nga check up nila sa ilahang alignment sa ilahang mga katarungan. Abogado mo dai di patunga dai abogado. Igo dai abogado. Si attorney hello. Igo dai sa attorney Angelo Palanyas. Unsa ibu papa? Ha? Naa Kapitolyo trabaho? O sa Kapitolyo? Ikaw wala ko manhin nanugilon nga adi, unsay papa abogado? Ikaw wala ko manhin nanugilog abogado ang akong amahan. Niingon dai sa pagistorya. Ano dili pa? Niingon pa dai ko pagistorya, wala pa rin modulang abogado ato. Gitubag na ko siya. Kay kung nakasala man, taga-antag kinabuhi ang maong balaod. Atubangan sa hukmanan. Ibutang dito nga ako si Tagpulano nakasala sa mga balaod, ako magabayad sa mga baligya nga akong gipangutana. Kay makasala naman di ay ang tao, pwede naman ibunalan, pwede itabangan, pwede na kulatahon, basta makapangutana ka. Bayad di ka, kulatahan pa ka, bayad, pwede ka kaya na may balaod. Tagaan na ito gipon, pero i-additional na sa ubos sa pinabit nga kung ako po'y magdala ang inyong baligya 130 ang pito ka manok ug ako po'y magdala moingon ko karong 100,000 ang manok ako gihawiran kay may balaod mga mangutana nakasala pwede kulatahon makabayad pa. Pirmahan po ninyo. Kay kung ano balaura pirmahan po ninyo kay mao kay balaod nga gipakanaog sa itong kagamhanan nga mangutana nakasala na. Dito na dayon abogado ni Dool patunga na dayon abogado unsa kisa ba ang imong amahan? Unsa yung amahan, abogado? Yan tuwag na ko, wala ko mo anhi dinhi. Aron nanugilon nga abogado nga akong amahan. Unsa man imo, tubag po din. Doon ito yung manghulog po sa ni attorney Angelo Palanyas. Niingon siya pag-istorya. Ha? Unsa man yung amahan niya, Kapitolyo, nag-anaas sa Kapitolyo trabaho. Ikaw wala ko mo anhi. Nga nanugilon nga nasa Kapitolyo ang akong amahan. Kung dili ang pangutana unsay sala nga inyo kong pareglahan. Di ingon na yung mga tao nga naglibot kay mura nagkulisyo, mura nagbulangan tong kay hawan mo sa una ng kugon kanang atubang ng kasilyas dito, Palanyas ani kanang kasilyas sa una daot mo kay sa una. Gi kuan dayon. Gi katawaan dayon sa mga tao nga mga nakibalo silang estilo. Abi ko itong mga tao nga nag-alirong musukol ko, pero wala kibalo nga, dili ko sukol, ay gagamay, inako, giputos, yung lawas pila ka, bukal sudes, pila ka buksarina, pero dako utanahon. Ako na sila giingnan, lingo na yun itong mga tao, lagi, labon na yung mga profesional, maestro, maestra, mga gwapo na mga tao, ilaro ninyo, ang mga profesional, walang nahumurod sa kinilis, kaya inyo mga hadloko na yun, inyo na yung, wow, kamu lagi, ang piso may naghumod ninyo sa kinilis. O sa tubag sa abogado. Ayaw mo to sa istorya, kay istorya usahay makaayo, istorya usahay makaayo, usahay makadaot. Ayaw istorya. Kini iyang paghana nga naghangyo sa inyong baligya, ihatag tanan iyang gusto. O ihatod dito sa dapit na ang iyang sakyanan,
Ayaw mo pangayog libor, ha? Yan pingi niyo, ayaw ba niyo kasi ha? O sa sulti sa abogado, attorney Angelo Palanyas. Ayaw ba niyo hilumti? Aga, may tulubago no niya taniyanin tawhana o ato ni hilabtag. Nga sa ato pa kanang gitawag og reflection, attraction. Kung ang imong istorya di magkalimaw gi inam reflect, pero kung ang imong istorya attraction, saludo ang tao nga naay kahibalo. Ha? Busa na pailain na istorya. Sa panahon nga ang taong legrado naglakaw ibabaw sa katalagman. Libuna, kana libuna kanang San Jose libuna Bukidnon. Dili pa mga edukado ang tao, pero ay lang mo pagmahay kay kanang pulong ni Tibo. Pulong mo na sa mga taong wala medukar. Kay ngano man ako, kanang tao ni Tibo taga diha mo kagod og lain pinulungan. Kanang lumad ka ba? Pero lamang lang sa sistema, sa istorya, wala mag-isgot ng tipos, kita na, Julito, damay, daot, mga wala, mga daot, dili na pagdaot. Sa sistema, ang tao, ang sa taong dili patangat, bisag hingan lang tag dili mo. Kaysa gani sa itong pagkatao, ang Diyos, bisag isa ka piraso na lang, natualya, ipadala sa Diyos, nga nailamang, naipabor sa patago sa wala, oros na pobre, hubok, o dinhi na sa ibabaw, sa kalibutan, sa blessing sa Diyos. Matingala kang naulahi, may panalangin ug may grasya, puno sa grasya. Pero na may tao naningkamot pag-ayo, pero ilikay matod pa ni pare agbo nga basi digamit siguro tong panipas italipsay ang grasya. Usa nga ang tinuod nga istorya munay duhara ka matang grasya ug disgrasya. Ang grasya gitugyan sa imong kamot sa Dios ug dili nimo mampingan mutalikod na siya. Pero kung mampingan na siya, kana siya magpabilin sa imong kugalingon. Usa doon na pa yung sa kabutang. Kato pinakakuyaw na lang yun nga kuan kay daghan kung nagian. Katong nahiskutan sa itong libuna, tulo lang ka kuan, tulo lang ka istorya lang ni duha ka talagang duha. Pag abot sa libuna, nawala man ko itong iyong litibo ko, ayaw mo ko hibusan na, kay midugo pa kong litibo. Pag abot sa libuna, San Jose, saka ko ng kuan maambong iring susi ato pa mas maambong pag-abot ako diha ang mga tao atong panahon na sa 9 year ang mga tao wala pa edukasyon gaayo pag-abot ako sa ilahang barangay ang tao nakakita aglahi pamahon-pahon ng postura sa pagkatao musaka silang kugulingong balay nagsira sa ilang kugulingong balay nagtago tagbaw na ko panawag, libot ang unsa mga tawhan nakita. Pati kay ko bati kung naunsa ba dagboy din ako. Unsa ko ni mga adlaw nga, wa ko kibalo nga mga litibo dito. Unsa may dagboy ko nako karong adlaw day balhin ko sa Ginoo, gihibos ko demonyo kay makita ang tao nang umlagan pasok mo sa taas bisan pag mga idara na. Karon pag abot dito sa daplina sa highway nga edukado na. Ipangutana na ko ang usa ka tao, iko God, asa man ang saktong agianan ani kay sa una ang dalan matabunan pa sa sagbot imo na lang wahingon para kakalusot kay wala pa saktong mga kahimanan nga muhawan sa mga kahitaan pagtudoy siya unsa man dayon mong tuyo dili brad ang akong kuan bay ansile malit ko manok isa og palit ka dinhi ka ni agi balana dito ko gitudlo niya dito sa Pastuhani Idralin sa San Jose, dito sa payo sa Matampay. Karon gisunod ko kaysa akong pagtuo siya nagsulti sa tinuod. Pero usa ka litag nga nagpaabot nga kamatayon sa unahan. Ngano man pag-abot nako sa mong dapit nga iyang itudlo. Di ay usa ka patay nga sapa nakasabot kasabot patag usay patay nga sapa. O buhi mala okay. Karon pag-abot ako sa patay nga sapa bisaka na po ko pibabaw, may padulong paingon sa patumong sa ingingon na ikabalayan sa unahan. Nalipay kog nako sa kalayon sa akong giabutan, nagtuon ako nga ako na itagiya kay kinawala gini alamag sa mga buhion o pilay presyo. Ako na lang magbutbutan nako kung kalipay kay hilit naman kay nga dapit, mudaga naman sa kilometrahe kapin. Pag abot na dapita, pagyahat nako kay sa buto man nakita na kung bubuhay na ito kuyawa balayo kaya ang street ko mas bubuhay ko nakita wala mo kumutan pa sa sulod kuyawa balaya kahit
dako ko kay balay sa sulod kay na mabuhay rin pati bataasa pag sulod pag ana nako diha nakita man ako mga kanding, karnero, baka, kabayo, kabaw ay kun na. Di malas gino gibinuangan di ko lahiro ba to. Balik ko sa agi. Pagbalik na ko sa agi, dito sila sa pikas ba sa sapa nga patay. Ug ako po diri po ko sa pikas nga ibalik na ko. Nagpurong sila pula. Ha? Nagpunsira sa pula hasta ang espada, ang puluhan gibukusan og pula hantod ang sakuban sa espada gi kanang pula kanang gitawag lagi Indian ba pula gi kayo sa tanan nga wala mi lain pula pa usa raman gitawag lagi Indian hit nga pula karon pag abot ana nga point pag abot to sa diha sila sa atbang sa tayo nga ipakita nila ako dibati ko kabalaka ikaw sabi buhaton ako ani ha nga kanang dautan begini lang katuyuan gilingla na ko kay sa luyon ni tanan di ay di na di sila plano pero sa kung huna kung dili lang ko mawala sa galingon ang manok makabuhi pag ani may buot ako pag nga may kabuot ng bago mo to ga usig hibo na ko kay ang naghalo sa kung huna kakulba o kabalaka ug asa patungo nga akong kagalingon kay og mudagan ko ha tulo sila ya may kabador pa tong may kwadras kabay ang may mga kabayo kumayo sa sakay ako bisag kabaw rin na mo sakay kay kabaw maapsan niya po gani ko paakon pa ko nila paakon ako aron nga ang kasakit di na kung bation dili ko mubati nga naa sila armas pag abot sa ubos dito gyud sa kinatulungan sa sapa ila kong gihod nahulong ang ano man brad ang sabay tuyo ano nagabot ka man nining hilit nga dapit ikaw dili ka ni kayan sa taong sa taong dumuduong sa iyong dapit nangayo og direksyon dili mo hatag og formal nga agianan naiyon ni sa pag-istorya wala ka ka mahadlok ng panahon na kay naay nag-aninaw magbalantay sa palibot nagtanaw sa palibot iko unsang klaseng magbalantay balaod ako mo kay ang rebelde ang kagamhanan ang rebelde ug ang komunista o ang rebelde ug ang gobyerno puros sila nagdalag balaod dili ba pag ingon ang balaod isa gianak ng balaod pag ingon niya balaod ikaw og balaod sa punto nga wala ba ko mahadlok nga nag-aninaw ang balaod wala nako kalisaan buki na karon ang pangutana kung rebelde sila di pabor nila kay ingon kunta dahil sa balaod kay hindi ko mahadlok sa rebelde panalitan po siya o gobyerno po maipit po kay rebelde di kay mahadlok o balaod diba may duha ka matang naaka sa gitna sa wala kang bibingka kalayo ubos kalayo babaw ug di ka puwasa ng istorya usaha mo ha pag ingon karon usa mo sali karon ang pangutana mo pag istorya Ngayon sa istorya. Unsa ba imong saligan nga di makamahadlok sa balaod? Ang akong gitubag mo ni. Ang akong gisaligan kay ang balaod wala tukura. Ang kagamahanan wala tukura sa Dios. Para sa mga taong mga dautan kun dili gitukod ang balaod. Para sa mga taong dautan nga mo'y mubadlong o musitol o muhatag katagbawan sa mga taong gilupigan. O sa itubag niya, dapat gipasungilan ka. Ako gipasungilan di komunista. Pakyas ang balaod ang inyong ibarugan, ang inyong prinsipyo. Kay pulong pasangil, sa itong padili tinuod, sa punto lang ganing pasangil, pildi na mo na lagi na ko. Pero ano nakaako pong sulti nga, ilan na magunggi, sirkuluhan. Sa puntong pasangil, sa sayop na mo na, ang kalibutan walay kalinaw, kay kamo mutuong mo pasangil, ang inyong balaod nga inyong igampanan, ang prinsipyo nga inyong ibarugan, walay hinungdan. Kaya nagkatawa, ang taong dautan, walay kalinaw, kaya ang kamo mutuong mo pasangil. Sama, nga walay kapuslanan, ang balaod nga inyong igampanan. Kaya kung tinuod nga balaod, nga hustisya sa demokrasya, walay kasaypanan. Diin ikaw, mga panghimatudaan nga kasala, pagdalhon sa ukmana ng imong mga kasalanan o katimang timbangon o unsa ka bugat o kadako sa imong sala nimo mo ang kadako sa silot ay sentensya diha nimo amo to dayon nga niingon sila pag istorya
Ora sila naluya, imbis nga masukunta. Nilamano sila, Brad, kisa ba imo ngalan, Brad? Ako si Julito Unabia. Isa igunsa nimo si Pakito Unabia. Ako nga isa aban to, bra. Kaya katumatawa na po na encuentro po dito sa akong amahan. Pusa, ang akong istorya, o ang istorya ni Master Umhaom ba tungingon niya, nga wala posible. Sa tiro di ko kabasa. Pag abot sa time sa dipitanay na, o di pa Diyos si Master, nga naman nga ang katagbawan, nga tubag sa tao, o di pa katagbawan, nga nangayo mo sila pasaylo. Sa to pa, may katagbawan. Sa last na lang, di na akong misot, ipatigil taasa sa akong nadiyan. Ano pita, naglakaw ko sa dalan, ako na rin na, namupo kong mga butang, kahibalo, kay wa mo ko'y maestro, ako'y estudyante ra sa akong gugulingon. Unsay kong yun huna. Kung ang kamatayon sa tao, kung ang kasaypanan sa tao ang paghusga, dili ang ayan, kahadlukan, ang kahadlukan ang Diyos lang. Pero sa mga butang, hitabo, sa mga pagtayog sa akong pagtuo, Master, kay bisag sakyanan ba, sultihan sa dili. Dili lang panghambog. Kay kang Master kang tanan, dili ta mahimong mubarog kung kita ray pabuton. Daghang butang ako nagawan. Tagaan na lang isa na yun istorya. Dili na ko to isgutan tong kaming kagawad Moreno. Nga itabangan mi kato na lang isa kay mo toy kuyaw sa tanan sa tibuok kasaysayan sa akong paglakaw. Atong 2004 December 2004 December 24 po. Unya lagi atong panahon na dunay mga kasakit nga gihatag sa Dios sa pagtayog sa pagtuo. Kaya aron siguro aron namutalaw nako. Usay kong himo. Gusto nako nga tungod sa kabug. Aton sa mga pagsulay kay karga na masag nako, gusto kong magpakamatay. Pero di ko magpakamatay maghikog, magpakasala ko para itugyan ko. Unsa klase pagpakasala? Gilapas nako ang iyang balaod nga gidili nga mga pagkaon. O sa pag-abot na panahon na, iabot ako po ang sobra-sobra nga dili halos na kung makatulog sa problema dagan. O sa diha, nanghit na lang ko kapital sa kong mga silingan. Kagabi na dapit. Iko, pulama ko yung kwarta diha, kaya aron makapalit po tag bugas na ni mga bata ata mahila ko makaon. Loyo. Total, kusog man ang December, kay December 24 man ugma palit naman na. Ulit na kong kwarta ha. Sige, salig mi sige. Atag kwarta. Yung ilog na kangit-git og hayag isuong ang dapit nga dili ang iyang sudlo. Adi, wala akong tanong din na istorya kay ingon na kanang kay pala mas kagawad anak Moreno. Katon na lang day katong grabe ka kuya nga kon. Dinhi sa Manaol. Kato sa Manaol lang. Kato mo kuya day mo bito la ang sumpay nako kanay man din dapit sa kong gitabagan mi. Ang gitabagan ko. Kato dito lang sa Manaol day. Pag-abot ng Manaol sa 1984, gubat sa Lantad na ang mga bakwiter diha sa Manaol, diha sa Lagunglong. Ang panahon na wala pa lang mga lubi. Sangko pa na, warag panas pa napita diha. Sa diha nga ang mga bakwiter na 7 ka balay, ug ako mo sa 7 ka balay. Nangutana ko nga baboy baligya. Ayun to mga bakwiter. O na dito, Brad, dito sa babaw, kanagikan din ka nang ginatumyan kinamukira. Iko pila ka nagabalay diha isa. Wala lang balay may kwento mo mao na. Iko pagklaro kay daghan ra ba kayong basig daghan dalan sa wala dalan diha. Subaya lang nga principal nga dalan mao na isang kuan. Bisag do ulo tato kay dili ko kabisado. Pagka naimutipas gamay ko mabalay na guro nay pag-abot ko wala balik ko sa principal. Hatod giabot ko dito Bukira. Dikan ko alas 2 sa buntag giabot ko dito og alas 12 untok yun sa Tawtuhon. Pag-abot ako dito, kung saan dito po. Kitanaw na ko itong balay nga, giingon nga na diha ang baligya nga baboy, tulog ko na ko. Gili-ili na ko, wala mag-baboy, bisag tae o tulog na lang, wala mag-timailhan may baboy yan. Iko grabe kalimpiado ng tagiyan eh. Karon, kay karon Tawtuhon, nagtuog ko mo uli dito kay maniud to dito, gaasan tagiyan eh. Pag uli karon dito po kita tao sukat-sukat sa kong kagalingon. Ako kato pa kong kita tao nga
ang iyang ng buhok gikahit sa yuta, ang iyang balbas katubok kita diri sa personal nga iyang balbas iabot sa puso. May gidak-on o may gitas-on nga tao. O nagtakin sa espada nga espada. Wala po kayo double dito ka, mamalibtan niya. Sa diha nga ako siyang giingnan, sakay si kabayo, ang iyang mata, may talagsaon siyang mata. Ang iyang mata, murag gabaga ang iyang mata. Karon kay, wala siya nasuko, muta na ko, nabay-babay baligya, wala nasuko siya na ko, kay wala nagtuo siya ako siya binuangan ba. Doon siya nako ga si wala mata nya dito nay bato nga gapok kasabot bato gapukong anong bato man dagko bitaw ang raga nay mga bato diskilid po napoy mga ura gara katagas kahoy dia gi banda-banda niya nang dias tubang ura gi bulan nito nga kahoy sa diha nga niduol siya nako walay tingog-tingog pag aksyon niya og ibot sa iyang espada unsay misulti ha di pasamutin na ko siya kasuko. Kay haron ako muna ang sulti ra ba nila ang tawag impito suko na kayo gusto nagika nga Picasso di ka uno gid ko no karon nagpasalamat din ko master kaysa kung isulti hindi suko na ko siya naulaw siya sa bulig unsa akong isulti ako hurot akong believe nimo ha nagsubra ang imong kabtik og kaisog po nagsubra ang imong katalawan kay makig-away ka sa taong walay ikalaban pag aksyon nagibot sa espada na balis ko man sakay balis ko ba tadikod padagan daulaw mo sila ko, ulaw po ko, sabi pa boto kay baboy, tadikot po ko po, boss. Pasalamat ko na master, sa tinuod ng istorya. Wala na yung daog pa ng milagro sa kasaysayan sa pagtulunan. Sa ngalan ni master, o sa ngalan sa mga tumutuo, mga iningon si master, bulahan mo sa tanang bulahan. Kay nakaabot mo sa kamatuoran, kay ka na ang istorya, tinuod, o walay, kuwang, o walay sobra. Kay mabasi nimo ang istorya ug muhaon magdili ba kay bisag usaw no to pamaka ka tong istorya mustatlo gyapon ta nga makakta pero kung nagsulti ka sa wala giingon ang reflection ug attraction usaw man pag-reflect og dili atra og dili tinuod mo istorya busa gibati sila kaluoy kay ang ilahang kaugalingon na ulipon diha sa sayop nilang pagto busa nga wala nako kasakiti ug wala nako kahadluki. Ang Diyos labaw sa tanan naray di ako gitugyan kay daghan ako kasaypanan pero ako lang ikatingilahan may dapit pa ko og luna siyang kasing-kasing sa bisan sa unsang paging mahimo pasayop gadili na ko maghikog haro itugyan ko niya naa gihapon siya lahalag mo na giingon nga igo na lang makatikang wala na unod bukong panit na lang pero ang akong pag-ilaw pagtuo ni master dili masukat sa istorya lang kung dili sa mapanghitabo nga akong nagian dili na mo murag mga pa na sa libis pa sa kasaysayan maibuta nga naapay mas kuyaw anak nga akong nagiantro taas daghan. Salamat kayo master sa imong pagka-Dios nga nining nga dawa itagagamay higayon ang usa ka tawo nga bisag kanu sa bisag karon di kumuto kay mga tawo pang maghatag pirmi aligasyon nga ang pagkatao puro sa pakarong pero napuno di sa kasaypanan ang iyang kugalingon pero hinumdumi ang banghiling master kung nakabantay ka nga ang perlas malugong man sa lapok pero ang perlas wala mawadig bili sa iyang pagkapirlas nga sa ato pa og mamili ka nagamit kag silhi og daspan dili ka di kaya mapiksan ka sa hugaw kay napiksan ka man sa hugaw sa paglimpyo dautan na balay ka og nangimaho ka na sa imong pagpanghilo sama og dunay tawo nga imong ibadlong nasakitan buhatan kag istorya nga dili maayo naghimo na blalitan dautan kung sa panahon nga ako dismayada ako nalunod sa mga pagsulay sa pagdili na maong mga istorya nawala na ang respeto o pagbinatiay sa pulong katarungan nga giwiron og pagtuo sa tao diha na ba'y tataman kay pampit kina ko no napay gap sa istorya duha lang bahin na dili na yung milagro bahin na ni kang master Banghelyo kini lang duha na kagap sa istorya sa akong paglaban ni master unsay gingon ni master minaw ko Banghelyo diri niingon si master pag istorya alas 12 na kay si master suna 6 to 6 butindo ko alas 12 sa bunaw udto o alas 12 po sa gabi mo undang niingon din si master gamay naman alas 12 na bilin niingon si master yon
Lakaw niyo mga security guard. Ang security guard, paano to, relibo mo to sa una. Hindi mo master. Ang haga ninyo dito ay yung maisunan. Kaya na ako'y isulti, kaya ang kapanahunan. Hapit na, kaya ang pagkatulog, larawan sa kamatayon. Kung sila dili musulod o dili mamati, ayaw sila sulti o maa. Na, huwag mo hang bantayan ng Diyos. Pildi ka. Hindi kang pildi, gibilik-balik mga di ay. Saday, ato na ko pa. Bakit pa kayo na mong isulti, master, mao nagikunuli. Kami, biuna nagikunuli, ibutyag kuno ang tinuod. Haron kuno ka ang tao. Makalikay, maluwas kuno ang tao. Sa ikaw na pamilati dito, sultihin ko. Iwan mas pa, master, pagaw, bisa gini ka ng anak, iksoon, di pasultihan. Sa katulgon ko, ikaw na tumito, pamati. Karon, balik kami rin. Ganay na doon, gamay na gyapon. Sa isultihin ni master. Nana ba taran? Ikaw po ng security guard na, maoro mo na yung master, wala tumulong mo man. Pasipay sila, kaya dito sila gusto maluwas. Tara na si master. Kinsa ba ang inyong yan? Di alam nga, ikaw mo, tugan, katalag man yung utana na may noon. Di bali, ari naman yung utana, siya mo yung kaya mo tugan sa kagawasan na utana na may noon. Kisay ganian, di, hangad-hangad po ng tao, di pa ito'y mao'y isugo, nasa isulti, yan siya naman yung utana. Di, bali-bali, kaya ginawa ko na ang pagka magtutudlo sa Diyos. Diyos siya, wagit siya magpaalakan siya. Ganun. Niya. Ano siya palakan siya? Sa diha nga gipangutana, ang tao gitagaan gyud og kaalam ang tao. Wala gid ang Dios giyon gitikasan ang tao. Haron man ang tao makakat-on og kaalam, gisulayan sa Dios gipangutana kinsa ba inyong yan ang tubag sa tao hangad-hangad. Di isulti si Master Gutro, nayon siya, kinsa ba inyong yan? Ang inyong mami o ako? Dito pagbitanan nga, ikaw Master, isa kay ako maunan. Naan kay ako man mao, sa bisan asang suhok sa kalibutan, hunamaan ako ana sa inyong taliwala. Wala man sa inyo nga, pag-abutin nyo asang suhok sa kalibutan, kung na dito'y mga chapter po siya, wala mo'y problema, ipangutana dito, wala. Kundi niingon siya pag istorya, pag-abot bisan asang suhok sa kalibutan, ako mo'y hununaan nga ako anaa sa inyong atubangan. Kaya ako manalipod ka ninyo. Di, kaingon ko na ya, tinas master, ingon siya kay katalag man isulti niya. Ano man nga, ngutana naman, nagsulti na may noon og kinsa si ganyan na uli. Ikaw may pa man si Kwan, yung anak magwali kay may pa man istorya. Di ako pagtuo ka to nga istorya, walay counted. Pero di, nananrangka di si master. Nganong gitangkahan ni master? Nganong giingon siya? Kay pag-abot sa dapit, uwingon siya, naamoy problema, mungutana yung uwingon siya, si kuha na yung Diyos, si master, di balhin na nilang tawana, mao dito, dili siya musugot. Nga muingon siya nga, ugaasang suok sa kalibutan na yung mga chapter dito. Dito mo pangutana, kay basi ka itong chaptera, nadala na sa laing baruganan, nga muingon nga, ani si master, ilawasan sulod. Kaya nahitabo man na diyan ni, katong bulak-bulak bitaw, kadungog mo ito katong bulak, nga ingon nga, bulak sa mga papay, kaya bulak ka. Pero abi ni mo sultihan tamo. Kung nakabantay ka Madre Provinciana o gula si Papa, naluoy na ko Papa kato akong bulak nga sa tong bulak ka. Limot mo. Di kasaksi bitaw ka bari ako ra bigahi. Kay naman sa pagbahilyo mo kung master dunggan mo ako. Mao man ni. Si master naghatag siya og mga pasiuna haron ikaw makabantay. Ngano wala ko hilap titong bulak. Ang mga security silong-silong ba bulak pero okay kayo nga putla kay nakasabot mo ko. O sa igingon mo, sir, nasa Biblia, patalinghog ka mong mga langit, kay magasulti ako ingon sa alindahaw, o patalinhogi ang akong mga pulong. O di, ihatay mo yung pagsabot sa Diyos. Masabtan mo na, nga, laho mo na ang sambingay. Patalinghog ka mong mga langit, kay magasulti ako ingon sa alindahaw, o patalinhogi ang akong mga pulong. Unsa may sabot? Ang istorya dayo imong sabton. Patalingon ko mga langit mga tao, mga man. Nabay mga langit na daghan may langit. Ngingon man mga langit ito pa mga langit tao. Kay kung mayon na langit usara, mao ning porsyon mo ni ang sistema sa atong panahon. Pero kay mga man, mga tao,
Patalinghugi ang akong mga pulong kay ingon sa alindaw. Unsay alindaw? Sama ko sa tubig. Ang pulong nga bulak, ang prinsipyo sa tao, dili ba ang bulak wala mo kinumdum? Kuha gani himplong bulak. Inig kalao sa bulak. Bisag kinsa imo bisbis di ba mabuhi, balik siya kaluno, di ba? Sama nga pagtuo sa tao magkaluya, kung napoy reliyon mo bisbis, mabuhi po ka, mutuo po ka, ay sakto gina. Mo ang buot nga terminong bulak sa mga patay, ang tao may baruganan diha siyang gugulimo. Pagtuo, walay pasukaranan. Pero dili bulak mo bulak patay. Kinsa mo ka patay na mo bulak. Ang buot lang ipasabot nga sa mga panahon sa taas sa krisis kung mapasulay sa Diyos. Parehan ako nga nagpalamon ko kung wala ko nasabtan bahin ni Master nga siya Diyos. Pakita pa ko ninyo hangtod ni mga adlaw. Ako bupaila ko sa akong pagidaron 55 na ko puho karon puhon Hulyo 18 karon 2020. Pero hapit ako muna giingon nga ang bayani mapukan sa gugma tungod sa sobra kong super kong magmahal. Hapit nako umaya lang og galingon pagpakasala aron talikuran ko akong responsibilidad nga mga problema nga dili nako kasapan. Dili nako gibuhat nga murag dunay dismayado. Pero ra pahin ang butanga hikali talikuran kay kana mga usa ka paghulga o pagtayog sa to pagtagsa-tagsa ka pagtuo. Og di pa isa na lang ginala isa. Ako pwede pa pre isa na lang. Sa panahon ni Mary kapatuto nga niingon na si Mary kita mi ni Dani nga noot Dani katong driver sa multicab ingon na siya sugat pray saban patay pray si Mary ni nakatuman sa magibuhaton si Master kay si Master ug si Mary usap diba? Iguan siya kami ang try sa simpa ka restro sa spiritual amo yung natuman kami si Mary kay naribok na ang kuan sa PBCM kay wala na ipagatiman sa mga katawhan ni Master kay wala naman si Master mo nang wala na sila nila paluwa pa ang restro sa PBCM. Ego ba sa asang napita ta maghuwag si pre nga Diyos na si Mary. Isa basta sa iyo mga buhat diay mo maila. Ikaw diay usa ka pangutana pre. Gamay na pangutana ha. Og sa sakda pa ni usa ka sakda pre. Tubaga ni. Ako pangutana. Mutuo ba ka nga si Kristo Dios? Isa mutuo. Isa to. Kaya ang Dios kuno tulo kuno ka personas. Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Santo. Amiri na kuno ano katumanan. Ako ra ko to binuangan ko istorya. Pinanggol to akong tuog dito mutalab to istorya. Ilan ako lang sa istorya. Karon pre, mutuo ba ka nga si Rizal may papel sa pagka-Diyos? Mingon siya pag istorya. Tuo ko. Kinsa ba makakita, makasakahaya, makamata ano sa gitawag nga kinsa ba nga mga reliyon nga nakahimo ang pagtulunan nga ang mga buta nakakita ang mga bako nakabarog. Si Rizal may papel sa iyang pagka-Diyos. Ikaw mo ba? O mutuo na ikaw nga si Rizal may bahin sa pagka-Diyos sa kasaysayan sa kalibutan sultihan na kapil di nakadaan. Pildi ikaw rin. Doon na nangyabi po si Rizal daan. Pareha kang Master nangyabi po unsa nga paagi pagyabi si Suryan Rizal. Giingnan niya si Yunora. Eklihiyom salbumat kumentitum. Diba? Eklihiyom salbumat kumentitum. Unsa gisulti ni Rizal ngadto ni Yunora? Yunora, ilha sa 13 ka Rizal kung kinsa kanila ang tinuod, ang original na Rizal. Karon sa 13 ka Rizal kay pareha man og istorya. Ang pangutana kay naghisgot man og tinuod sa tupa piki ang dusi. Kay maghisgot kay kag tinuod sa tupa dili day tinuod ang uban, di ba? Kay maghisgot tas tanan to tinuod kay mayon to unta si Rizal tinuod di pa piki. Ni unta si Rizal. Yunua, di ka sa kung lapalapaw o kalapuluhan parehimig na walay kalainan. Kini dili piki. Ni man sa pagistorya usara ang tinuod sa tupa piki ang ay kung tagsa-tagsaon to istorya kay basig ato ning lamo-lamon mukaon ta si istorya do tagsabot ato lipyuhan. Sa ito pa nagpasabot na piki dihay ang 12 usara ang tinuod. O sa itubag ni Kwan?
Kung sa ito Ginoo ang namulong may akong kugali mo'y tinuod. Oh, karon mangutana ko nimo ibalik na to ni Miri. Ibalik to Miri. Wala gani mo anggid bisag balungan mao nga lang ni master nga huyo nana si master nga si Rizal. Gipareha lagi dagboy ang 12 unya niingon pa gani si Rizal nga piki. Anya ano sa man mahimo gikan sa lapalapan ni Miri hato sa lipuluhan. Wa may ambit gamay kang master. Ni samo gi sa kapiki. Hilom siya ora sila isog kuyawan man kung istorya ka pre malibaw to kung baliboy kung malibaw ta di na to ditiwason kay utiwason tanay basig ako na ko yung mutalawan ato na ko pre kaya muna salamat pre salamat ay Happy New Year, no? Happy New Year, pre. Ang pagpapals pa during Anabia. So ato din mga kaigsoon nagpa-testimony ta wa may nagibalibaran kay testimony man so depende sa istorya nila para kang paridjuling kasaysayan niya nga ang iyang hugot nga pagtuo kang master kay matod pa niya ang iyang pagkatao wala man daw makataag sa eskwela pero man gitagahan sa hiya si Williana nga mga panghistorya tungod kang master kuno matod pa niya nga naa si master ug uban niya. So, medyo nindot ang mga kasaysayan matod pa niya daghan nga pa istorya pa niya pero yan na lang iputod tungod kaya naman sa testimony na pa uban nga mo testimony nagkalawang oras pero sa ako nang gikaingon testimony portion way balibaran nga mupatas kay mo testimony basta ang importante tuwa ka na lang dagpat pasidugog sa atong magtutudlo na may isa din sa likod ang sa to'y imo no? Religious idulan nakaidulan sa imong testimony nag-testimony mo ginabuntag no nakaidugang sige okay sige Maayong gabi kanino master o happy birthday amahan ko mga kaigsunan maayong gabi kanino tanan o aduna ko ipaambit ninyo utro pasaylo ako nga nagbalik-balik ko diri og tindog sa iyong atubangan so doon naman ko ipaambit ni master na ko nga wala pa nahurot ang ino kuan ipaambit pa na tanan idiktaran ko ni master pero abin ninyo doon ako kuan nga kasi natian ako sa kang master ba kaya dili pa Diyos master wala dili siya matabang sa ato dili siya makatabang nato sa tanang kalisdanan pero atong kuan 1996 na ako'y bata nga gamay nga kuan 6 months pa isulan ko tiyan nya ako mga bata gagmay pa nga magwangan o nya akong bana nagtrabaho sa saligan siya sa kamatisan ba dili siya maguli-uli kada gabi isulan ko tiyan mga alas 4 sa kadlawon nya wamagit mo arang-arang nagsamot man noon di ningkamot kog init og tubig di naman ko kahaling kay binang sa ula kong tiyan nga mo to nga akong giinan akong kamagwangan nga dong dadaan na lang ng imong manghod sa imong lulaha kay ug usay akong itabo biyain na lang ko ninyo ana lang mo kabalakan ako kay akong isalig ni master ang akong kagulingon nga mo to nga ang mga bata ning hilak na pagkangit-ngit ko pananaw ingon lang ko nga master tabangi ko kay dili na ako kaya nga anak ko natingala ko nga naghaguros ang hangin. Maklaro gighaguros ang hangin pa ingon sa kunaong ba. Nya dala og perfume hot kaayo unya sigarilyo. Nya paganit niya sa kong pananaw ano ko kahibalo. Ug sa din tabo nako. Ningon ko nga master dili na ako kaya tabangi ko master. Libog na akong alipudan. Then humot nga perfume o baho sa sigarilyo. Nibalik akong pananaw. Pagkatotoo, ningon ko master, salamat. Kanibalik na akong pananaw. Unya, ningon rin ko ato nga, kanang, naayaw ako sa perfume lang. O ba, sa sigarilyo. Hoy, kumitsya ba gini, di ana-ana ko sa kuntiyan. Hala, wala nang giday ko sa kitiktiyan. Din mo to nga, pasalamat ko nga master. Salamat kay master, kay imo pag ikong gibuhi. Na mo to nga, kanang naulian ako ng mga bata, nalipay sa mga bata kay naulian ako.
Mo to milagro na kung una nga kuan nahitabo unya nasulod na itong nabutang kog liti mo tong akong istorya gid ng buntag unya atong August akong pagmangkon bagong naabot kay sa abroad nya ka ako pod kanang tulo na kaadlaw lang birthday na ni master naingon ko nga ingon siya te mangaligo tag swimming pool te naingon sa ko wala man ko'y kwarta tayo oy ingon siya akong bala te ay ko sige ba dito naligo mi swimming pool sa kahulugan unya unsa man hitabo kay nalingaw na ko kini kakiat mga huna ba nalingaw wag tan-aw sa kumbana kay nakapautaw-utaw na sa tubig unya ako nilangoy ko kay may man sa kumulangoy di ako siya gikakabayaan pagkabayo na ko niya hala niunlod man akong bana hala Ginoo ko ano ko master Ginoo ko tabangi di ako siyang gunitan ang ilok ako siyang gituybo sa taas aron makaginawa siya kay rabi murag 7 feet kalawmon nagtugpo na ko siya ni utong ko nakaginhawa siya kadyot ni ako na sa diyang utrong tang kubuson kay dadun ako sa mabaw niingon siya nga ani anak ko nga gano'n gihugtang makubuhit sa kumbana imbis kay ako siyang luwason ni ana na lang ko ako nihimo nagpuyo na lang ko master tabangi ni kay malumos na kita ni duhaan ni di anak ko nga pagkatotoo ko nga may lang taon master na ilay tao makaluwas sa kumbana unya dagang pinaligo na yung hagdan-hagdan doon ko siya sa hagdan-hagdan gibira siya sa tao unya ako po may kong langoy di nagpalutaw-lutaw na ko diya sa kahulugan ang akong tiil man gyud kay matingalan jud ko sa akong tiil kay mura man siya gimagnet gyud dito sa tiles di hapit ko na lumos pati na kong langoy-langoy ang akong gihimo huna-huna lang nga gitubag ni master master tabangi ko master na mo to naluwas mi uli mi dire alas 4 na pag-abot dire luhod ko master amahan ko salamat kay imo ming giluwas na magtiayon nabuhi pa kita mi kuya na to ang hitabo ganina gitubag ko master dungo kay kong tingog nan tagam imbes kay komperensya maglakaw-lakaw man before gani komperensya wala gyud maglakaw-lakaw aron walay mahitabo gitubag ko ni master motuin ko master pasaylo ako saon ang kakiat na nagahuna namo daningon ko nga wala mo to dahil nga wala na dahil ko nga dili na ko mausab master mo na to niya anang dagang ako na kasinitaan ni master atong 1997 saka ko sa taas naman to ning ko hala atong nung bitaw no ansiran hala si master na itong naman ni kaayo ayo anak ko ako niliun bi napiyahok maayo ang mata di anak ko ba atong nung naansiran natatiala ko di ikumidyahan ko sa Ginoo natingala ko ka pika siya mata mo kihat man para gabi nga nagbarbawad in kamot kihat ang pika siya mata moto akong kasinatian ni master nga si Master Diyos kiti ay kay atong hunahuna iyang katubagon ansiran niya mulay gayon ni master nga dili kita mangayo kay kita pagatagaan ang uban ningon niya hala patay na ko ani dili ta maayo mo yung anak kay ingon pang master mo pangayo kay nana mahitabo gyud sa ato ang atong kinabuhi matag oras matag minuto atong igalang po nga hatagan taglugway nga kinabuhi sa Dios kay ugong sa atong Panginoon ni master ihatag man sa tanang kalistanan nga abot nako masakiton ko akong balatian to na aduha na katuig paghambin nako binuhat sa tao ang akong sakit ato ganing ni aging semana nanguha og utan ano kay mo ang pako sa sapa na natiyala ko daghan kay pako nakuha kalit mo ko naglisod og ginhawa ko master tabangi ko kay dili na ko kaya nihila ko dili na nako kaya master lugos ako kaginhawa dimhiram tali ko ani pakuhan mamatay moto simbag ko lang ayaw itugot Ginoo moto anak ko kaloy sa Dios naulian ko pagtataod
Ayon ko, anak, adto na ta. Dala din ko sa pasaan ko sa container. Agpasin ko uli. Tungason man na among kabaanan. Taas kayong bakilid di. Natiya ang hilo baho kayo, nagsunod na ako. Wa ko lang nahimo. Master, taon, tabangi ko. Mupalayo ang espiritu sa demonyo, hilo. Tabangi ko Ginoo. Sa tanang kalisdanan ako. Gihatag ni Master. Iya kong gitabangan. Nakalayo sa Diyos. Naabot ko karong panahon na naglatay sa kalugas lanot ang akong kinabuhi. Kaloy sa Diyos, buhi pa ko. Na, kay sa tanang panahon, mangayat ta ni Master. Kaluwasan, ihatag niya. Nga, ako na pong, mauto akong kasaltian, kang Master. Doon na pala akong palakbit, akong anak, si Nicasio Jr. Eskwela siya ang high school. Natiyala siya kay, wala may motor. Labang siya kay naman, tabukunon man ang eskwelahan. Ay siya, wala may motor. At tabukon, tana siya sa ito. Wala man. Pagtabok niya na, uy, mubangga naman ang motor siya lugan, di atras. Gilatayan ang yang tiil sa duha kaligid. Natingala na siya. Igor to siya ingon nga, Master. Natingala lang siya ang yung sapatos, layo na kikalagputan. Panit nga sapatos. Guba. Nagtagyod. Nya, iniingon na siya nga, wala ka na unsa akong tiil. Pero wala may sakit. Ingon siya, anak. Wala may sakit akong tiil. Pag-abot sa balay siya, ma. Isuot niya ang isa, ibit-bit niya ang isa. Mao, lata kayo, ma. Tingin ko nga, naunsa na dyan. Siya, naliksan, may motor, ma. Naunsa man ka. Sa'yo, tawag mo. Tingin siya, wala may sakit akong tiil, ma. Pero ako, duha kaligid ang nilatay sa akong tiil. Pero wala ko mabati og sakit. Pero katong ligid sa bike ko nga isa ra gani kaligid ang latay siyang tiil. Grabe niya utong-utong sa kasakit. Mao po toy ang milagro nga nadawat. Unya, primero to niyang milagro nga nadawat. Sunod, atong naging tuig, trabaho siya sa Cagayan. Helper siya sa iyang magulang kay driver panel iyang maguwang. Kaya siya helper. Nagadali lagi siya. Kusog. Ano siya nga, ma? Maagpas ko kay malit ko sa kwan. Ikaw, sige dyan. Amping si magbiyahe. Pangalia sa Ginoo. Di ako po ato. Nangalia ako sa Ginoo. Then, higawas ko sa balkon. Nasulod ko balik. Nilanok mga tingog ni Master. Niingon ako nga. Dipinsahe. Di ba lagi kabalo mo dipinsa niya kung mga anak, bagong tubo ka, di magkabalo, ano yung mga pulong mo, memorize. Motoy ko kisa may akong dipinsahan nga, ako mga anak mo lakaw. Akin ko dun, naugsa sa motor. Siya, di, madali ko ma. Kung naugsa lagi kay, nakutuyo ni mo. Moto ako siyang gitayupan sa dipinsa, sa pagsakay. Maura to iskapulong mo gitayup ni sa akong anak. Nga, pag-abot yan sa kalingagan, kusog kay iyang dagan, labi ning iyang nasundan nga, batanoon po kaayo, hala intak-intak sa kaning kuan bitaw, iyang motor. Di, nagpasabot nga pagukod. Agukod siya. Handag-handagan lang niya ang kanang bahada, kada bitaw kurbada kayo, handag-handagan lang niya. Yes, kuan, 120 o 160 na iyang dagan. Kusog lagi kaayo. Bahada di kalingagan. Puhas pa bitaw daritso ng kadina. Ego lang siya nga, Master, wala lagi siya yung tabang. Kay, hunahuna hidwood ako kayo niya. Bangga lang yung motor, di na muhi siya. Ngayon siya nga, unsan pagkaunsa apod mga. Nasyak ko kadyot na kay, nanagpot ko malayo kong gilabayan. Nga, dito po kuno siya gilabay sa may lakatan. Ikaw nga, kay samad, wag ka na unsaw ka na bali eh. Siya nga na, mampod ma. Ngayon ko nga, ay siya nakasampit lang kong Master. Ko John, magbinuotan ka kadunay milagro imong nadawat ni Master. Ayaw gyud pagbalhin og laing reliyon kay kaning atong reliyon mao na gyud ang Dios Espiritu Santo nga maghari ning atong kalibutan. Ni ana ako kung anak mao tong tuwa nga ingon na nitong mga tao, dugo katong mga tao. Ay nga, dong, unsa man dong okay ka lang? Tiningon pod akong anak. Okay. Okay ba ko? Dili. Ang anak po akong anak. Di. Ningon siya nga. Tatanong siya nga kung ano lang siya samad. Way pangos. Dahil nga na siya nga.
salamat ko sa Ginoo ma kay kusog gabi kay kung dagan ma na wa gyud ko na unsa ingon na itong mga tao nga hindugog dong swerte lang gid kay ka dong wa ka na unsa dong wala swerte kay ka dong ni ako ingon dong may gani dong kay dili kayano kayano pa ka dong patay ka na kay atong niaging simana dong bago pa na magkuha patay di mo na diskusyahan dong muna nga kung mag-ampo kita ni Master sa idiserta mo lakaw asa tapaingon mangaliatan ni Master na Master ubani ko hawani ang dalan nga akong agian ihatag gid sa Ginoo muna nga ako nagpabilin ako sa pagtuos PPCM kay ito panahon nga namatay akong inahan ang Ginoo ba akong isukod kibali anak ko Master ano to si Mama Master nga namatay man to nga imo man tong pulong ang gigamit mo man gigatambal ni Mama nga nung namatay man to Master ay ko nga di na ako mag-ampo nga anak ko hindi na ako mag-ampo una-una na ako hindi na ako mag-ampo tuod man nibiya ko mga iskabulan ako pag-ampo natihala ko kay unsaon ako nay panahon nga mabalik kog ampo nagluhod na lang ko wala koy gihuna-huna nga pag-ampo kay wala naman ko kahinumdom nga sa animatan bisag pagpanguros na lang himbindom wa gina nalimtan ko na ang tanan ko ang akong gibuhat nga luhod lang walay panguros ana na lang po ko Master pasaylo ako Master sa akong mga pinulungan tao lang biya ko maluoy ka Master ibalik na ako Master nga makahinumdum ko sa pag-ampo. Wag ko pahinumduman bisag isa na lang kapulong sa animatan. Tutod taon, nahinumdum na ko. Na mo to nga kapaligon sa akong pagtuo nga nagpabilin pa ko ni Master. Kay si Master mao naging ang buhing Diyos. Espiritu Santo nga mo'y muhari ang atong kalibutan. Siya nagid ang mudala sa katapusang gubat sa kalibutan. Wala kita atong naon nga sa tanang kalisdanan, si Master agad ang atong sangpiton. Kay sa tanang panahon, siya mutabang ka nato. Bisan tuod o kita sa ubang mga tao, sa ilang tanaw sa ato, nga dili ta lain kay ta silang pananaw ba. Pero ato lang yung hunahunaan nga ibutang na to sa tungnuna nga ang ebanghelyo ni Master sa una, giingon ni Master ayaw tanawa ang uban. Tanawa ang imong kaugalingon. Na muna akong nabutang sa kunahuna. Muna nga. Salamat lang gyapon ko ni Master. Kay sa tanan akong kalistanan, wala gyud siya mo tanaw nako. Iya kong gitabangan. Maura to mga kaigsunan akong kapaambit kaninyo. Og daghang kay salamat kaninyong tanan. Og daghang kay salamat kaninyong Master, akong amahan. Og sa ubang pang mga kaigsunan nako ang iya sa palasyo. Master, salamat. Okay. Salamat sister no. Sa imong pambit nga ginambuntag nagpambit ka sa imong testimony kadto tanan nga atong nabati mga kaigsunan ang napasidunggan ang atong magtutudlo. Sa ita hindi karon nga pagsaulog sa ika-80 ka adlaw nga kasumaran sa adlaw nga tawon sa atong magtutudlo. Tanan nga mga testimony sa mga kaigsunan lipay si Master niana tungod kay kana mo inyong ipakita nga sa tanang panahon sa mga katalagman sangpit ni Master gidungog ang inyong mga pagsangpit o na hilikay sa mga katalagman. Basa kong sitas mga kaigsunan dinhi nakasulat nga pagmusangpit sa kang Master matod pa sangpit lang mo nako panahon sa mga katalagman kay gupakita dayon siya og mga milagro, mga kahibulungan, mga katingalahan. Jeremias kapitulo 33 versikulo 3 matod pa dinhi tawgon mo ako ug ako motubag kanimo ug magapakita kanimo og dagkong mga butang ug malisod nga wala mo hibalui. Mao ni siya ang atong puhunan gyud sa panahon sa atong mga panlakaw ang mga panambagan sa mga igsoon nga nagtestimony nga gawhag kanunay magampo kanunay gina natong buhaton kay mao gina atong hinagiban sa mga paglikay sa mga kalisdanan. Kami nga mga ministro, ako, usa nga inyong magwawali nagapanginaot nga ang mga testimony nga gibuhian sa matag usa sa mga igsoon karon
makapadugang sa pagpaligon sa matag usa sa inyong kaugalingon, musagubang sa mga pagsulay nga mudangat sa atong kinabuhi. Kay mintras di pa moabot ang adlaw sa paghukom, kanunay kita mo sinati og mga pagsulay, mga katalagman sa atong kinabuhi. Usa ang ako ibalik ang mga panghinaot nga kana mo'y mahimo unyang punan nga malig-on og malig-on pagyud ang pagtuon niya kang master aron matubang og malabang panato ang mga pagsulay. Kay sa Biblia sa 8:12 sa Santiago matud pa, bulahan ang tao nga molabang sa mga pagsulay kay human niya malabang ang mga pagsulay, madawat niya ang purong-purong nga kinabuhi. Mintras nga wala pa na moabot nga mobalik si master sa pagkukuma kay igsunan. Tanang mga testimony nga itong nabati nini karong kagabiyon gikan kaganinang buntag una mga paghinaot kana makadugag sa pagpaligon diha sa itong pagtuo o pagpangalaga diha kang master. Mga kaigsunan lam-lam na tang gabi kung doon na pa pray testimony pa ta pray tapos napa testimony kaya niyaman ta sa sistema sa pagpatestimony sa kuan sa atong mga nasinati. Kaya kung wala na yung testimony, bat-bata sa mga sistema, sa mga panibahon ko, na pa ba? Isa pa? Wala na? Oh, so mauro ito mga kaigsunan, ang ato din ibali ni atas panibahon, kay duha man niya ang sistema na to. Nag-celebrate kang master sa iyang anniversary sa iyang pagkatao o sa itong panimbahon kay Domingo man karon nga adlaw. So dili pa na ko ihatag sa kaubang ministro painumdum pagbalik. Ugma dunay training. Alas 7 kinsa tong mukuha mga spiritual things, makupyag pulong sulod dinhi. Unya sa 31 sa gabi pagsugat sa bagong tuig, ang di pa manguli sa mga dapit nga diin mugikan, si master daan gi anad na niya nga magsugat sa bagong tuig dinhi sa sulod. Ingon si Reverend o damintahan nga magsugat ta sa bagong tuig 2020 doon tayo paghahimo ng exchange gift nga mobalor minimum matag usa ang muintra lang 50 pesos nga gift. Kung imong himuon palabuan imong 500 ikaw na imo na ng discretion mga kaigsunan. Pila naman ang kadlaw matubang na ta sa bagong tuig biyaan na ang tuig 2019. Karon mga kaigsunan para sa pagpadayon sa atong panimbahon sa pag-explicar sa pagpaligon sa itong pagtuwi hatag ko kamo sa kaubang ministro, Brother Macarayo. Maraming salamat sa kaubang nga ministro, Brother Juan Ronilo Mangalos. Salamat sa tanang mga kaigsunan nga nagsuportar na human ang atong pagsaulog sa adlaw na tawhan sa atong magtutudlo. Sa ngalan sa Executive Vice President Reverend Charlo Eugenio kang Madam Gaga, ug ingon man ang atong pagyukbo sa ngalan sa atong magtutudlo Divine Master Tomas Sr. ug masab kang mamakaling sa katimbang ni Master sa espiritual kang Iday Princess tanan nga mga espirituhanon nga nagsugong sukad pa sa pagpreparar sa pagpangandam sa saulog nato sa adlaw na tawhan ni Master ug kanatong tanan amo na lang na di na ako hisgot ng tagsaon paghisgot kanatong tanan maayong gabi. Una, giauhag ni Reverend kaganihang buntag nga magpabilin sa unta ang mga kaigsuonan. Nahibalo bata nga kining gabhiona o kining adlaw gididikar sa panahon sa pagsaulog sa ika-80 na nga birthday sa magtutudlo? Butang ko pananglitan duha ra ba ni kapasko? Duha ni? Duha. Ang gisaulog sa Pitsa 25 nga ang pagsaulog tinuod nga sa Biblia na tao si Kristo. Pero wala masiguro kay di mabasa sa Biblia ang gitawag og Disyembre 25. Ngani sa Dictionary of the Bible by John L. Mackenzie page 433 giingon nga the exact dates of the birth and death of Jesus cannot be ascertained. Wala masiguro mapiho ang adlaw na tawhan ni Kristo ug ang namatyan ni Kristo. Wala ta sa namatyan ni Kristo ni atas na tawhan. Pero halos tibuok kalibutan nagsaulog nakatutok sa 25. Nahibalo ba ta giunsa pagsaulog ang Disyembre 25 adto sa Iglesia Katolika? Dunay gitawag nila Misa de Gallo. Kanang Misa de Gallo siyam na kaadlaw.
unsay buhaton sa real nga Iglesia Katolika, siyam ka kaadlawon gikan sa pitsa 16 o 24 musulod na sa simbahan kay magmisa ang pare para sa ulugon preparasyon nga si Kristo nagpakatao Disyembre 25. Mangutana ko, ang tanang mga PBC, ang tanang PBC nakapreparar ba bisan pa sa pagtutok sa Disyembre 25 nga bisan naman lang sa pila ka oras nga igugol sa pagsulod? Gihikaw pa sa uba ang ubang Iglesia Katolika, misa de Gallo 16 gikas 16 paigos 24 siyam kakaadlawon ang pare magsakripisyo sa pagwali sulod simbahan. Ang diehard sa Katoliko ni sulod kay naminaw sa misas pare ang tima bahin sa pagkatao ni Kristo. Kung kinsay nakaadtos balingasan, tanawa gali ng unsa ng simbahan sa Iglesia Katolikang abay sa Iglesyang Kristo. Di ba nagsigi sila kanta sa adlaw nga tawhan ni Kristo? Bisan kaganihan ni adto kog balingasag. Kay doon ako'y customer. Pag abot dito, nalabyan pa nako nga diya sa ilang simbahan, nagkanta sa adlaw nga tawhan ni Kristo. Lapas na ang pitsa 25. Ingon ana, tapos atoa ang ilaha, dunay gitawag misa de Gallo kita. Ultimo man yanita, dili pa ikasulod sa uban. Ngano, wala masilsil sa alimpatakan. Sa matag usa, nga ang gipahinungdan ra ba nganong nagpakatao ang Espiritu Santo tungod ra ba nato? Tungod nato nga para matukod lagid nga matuman ang kasulatan sa Isaias 9:6 nga dunay giingon, for unto us a child is born, to us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name called Wonderful Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Dunay usa ka bata nga matao, ianak sa usa ka birhen nga ulay, Isaiah 7:14 pagkatuman. Mateo 1 bersikulo 18 hangtod 23 natuman sa dapit sa atong Jesucristo pag-abot sa tukmang panahon na taos Kristo diha sa babae, Galacia 4:4. Now, pag-abot sa Ecclesiastes dunay gitagna 4:15 kadaghan ang nabati. Giingon, nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw nga sila nagkauban sa kaduhang bata nga mitindog puli sa unang bata. Tinsay gi sa ulog sa pitsa 25 ang gitagna sa Isaiah 9:6, dabi kay doon na may ikaduhang bata. Kinsay mo sa ulog ani, walay lain kay si Kristo nagsulti man nga ang iyang kapuli mao ang Espiritu Santo. Juan 14:25 hangtod bersikulo 27, sa ang buhing pulong sa pulong sa Dios mao na nga si Kristo nagpamatuod nga iyang kapulis kalibutan mao ang Espiritu Santo busa sa tagna. Kung si Kristo giingon nga giingog bata, si ang ayaw pong kapuli Espiritu Santo giingon pong bata, first child si Kristo, second child ang Espiritu Santo ay nagsunod. Nasulod. Asa ang nasulod? Nasulod sa gitawag og Disyembre ang pagsaulog lamang ang sa atong Ginoong Kristo wala mapiho. Kung Disyembre 25 bagyon natunong ang pagkatao sa atong Ginoong Kristo. Iyon ana nga sistema, pero kita'y magsaulog. Mao gina ang adlaw na tawhan kanus anatuman ang panagna sa Biblia sa gitawag si kansay kaganihang alas 7 buntag sumad niadtong tuig 1939 pitsa 29 Disyembre nagpakataob natuman ang balaang kasulatan o ang panagna sa balaang kasulatan nihapak aning bulana kining pitsaha, pero pag-abot sa gabi hibos na ang mga lingkuranan kay ang mga kaigsunan wa naman ipakita ang ilang kaugalingon aron padayunon ang pagsulod sa pagsaulog sa adlaw na tawhan sa magtutudlo. Kana asa pa niya pa ipahinumdum ko. Grabing preparasyon bahin sa Pasko kinsay gipahinungdan kang Kristo nganong adunay mga paghinatagay sa gasa ang mga ninong ug ninang muhatag kay sa panahon sa atong Ginoong Kristo na panunod o gipanunod sa Iglesia Katolika ang gibuhat sa tulo ka mga hari di naghatag sila og mga gasa ni adtong panahon ug niana nga mga panahon
Unta bisan naman lang sa adlaw na tawhan sa magtutudlo igugol sa mga kalihukan. Sa mga kalihukan nga atong hatagon sa ngalan nga ang atong magtutudlo nagpakata. Grabe ang kalipay sa Iglesia Katolika bisan naman lang sa paghandom sa adlaw na tawhan sa magtutudlo. Pero ang PBCM igo nang nakaila ni Master, kita way labot sa mga wala mo anhi o wala pa nakadumdum, wala pa hatagi o gibugaton ang pagsaulog sa adlaw na tawhan sa magtutudlo. Kini bang Disyembre 29 moabot magyon ang panahon nga kini si Master nagsulti na, moabot ang panahon nga ang mga tao sa tibuok kalibutan magampo sa usalamang ka Dios nga mos Master. Naibag o mga membro dire, tubag lang mo makaraan, tinuod na dili. Kung tinuod nga gisulti ni Master nga moabot ang panahon nga ang mga tao mag-ila sa usalamang ka Dios kining Disyembre 29, ibang tayo gini sa tibuok kalibutan, inig abot unya sa tukmang panahon. Moingon tag dili tinuod, usa sa dintal kaganiha nagipa testimony diri kaganiha naminaw rakos mga testimony. Usa sa mga testimony diri kaganiha nga gidakop ko. Kadtong gihilatan nga natrap sa Marawi. Unsay istorya ato? Nindot nga istorya kay nasapon ra batos Banghilyo sa magtutudlo. Unsay propesya ni Master nakadumdum mo murag mo marsyalo para ba ni humana sa panahon Marcos sa marsyalo. Gitangtang na ang marsyalo para mabati sa bagong membro o sa mga bagong membro nga ni akaron unsa di ay si Master kun modalas propesya kay ang mga nabati nga ganiya mga milagro man nga si Master sa iyang pagpaila o pagsunod o pagtudlo pagpasunod sa pagampo alang sa kaluwasan kung mutawag kag musalig kaduna gitubag mo toy nabati sa mga membro. Pero sa mga ebanghelyo ni Master og unsaon ang gisulti ni Master mapruibahan ba gyud og tinuod ba kini atong ipabati nila. Motong giingon ako ipatiwasa ang mga nagtestimony ginsa pa kay duna tay isulti bahin sa mga istoryas magtutudlo nga magdapunig kalig-on sa mga bag-o membro unsa di ay si Master kay kung di nato isa-isay walay kasayuran ang mga bag-ong membro unsa di ay ang gipanulti ni Master nga nangatuman sa atong panahon karon kining nangahitabo gisulti na bang Master daan. Tagsa-tagsaon pahimus lang ko kay niining kagabion gigugol nato sa pagsaulog bisan sa atong kagamyon ang mga duha nang uli na wala makabati unsay unod sa gisulti kagamihan nga natrap siya dako ra batong kalimbigitan last nga nagtestimony karon gidakop ko ang giingon nga ang mga pulong ni Master kinahanglan atong atimanon tinuod na ngano kinira kato sila ngay ang pagkahitabo nga katong mga mauti motoy paglihok nga gigubot ang Marawi. Mautong nigawa sa balita nga ang mga Kristiyanos pag masakpan ka patay jud ka. Motoy iyang gihilakan kaganiha. Kundi ka kabalo og sulti sa sinultihan sa Islam. Impas jud ka og di ka mahibalo mo ampo dabi kay ang pag-ampo niya naman sa iyang kasing-kasing gibutang nga alang kaniya ang pag-ampo pangkaluwasan ang iyang gidawat nga gitudlo sa atong magtutudlo. Now unsay hinungdan nga natrap ni ato panahona tungod sa gigubot sa mauti unsay gibuhat niya dako ra magkalambigitan nga ang uban nga gihatag unsay gisulti sa mga nagtestimony kay ako naminaw ko sa nagtestimony. Dunay mga testimony nga akong dakpon diha ko mosulod sa pagpasabot diha na ko ipasulod ang Banghilyo Master. Unsay gisulti kaganiha ang mana kinahanglan og ang gitudlo dili ibutang sa bulsa kundi imong ibutang sa ngano man gihatag na para pangkaluwasan. Unsay gibuhat nagpabayan-bayan ang misyonarya kaganiha gidakop ko ang istorya bisan kaganiha nga naglingkod ko diha. Unsay gidakop ko kinira niingon siya sa diha nga kuan hilak nag-ampo Master tabangi ko nga makabiya ko aning dapita kay gusto siyang muipsok kay muadto siya sa dapit nga wala didto adtong dapita. Now naibalo naman tas dapit asang gipanumpa ni Master daghang dapit sa tibuok kalibutan kinirang dapita gipanumpa ni Master hawa sa katalagman.
Unsay gibuhat niya, gibasa kuno niya, iya kunong gipanggamit ang mga pulong depensa gihatag ni Master pagkahuman ang mana, usa pa niya gibutang sa iyang lawas, pangutana sa wala padihay. Mahitabo nga natrap siya, tuas bag gibutang. Arang-arang na kay tuas bag. Arang-arang kay tuas bag. Ang problema sa paglakaw kung ang atong mga butang gibilin. Gisapit gibilis balay kay ang giataga ni Master tuan naglakaw-lakaw. Ang butang gihatag atoa gibilin sa balay. Munay dakong problema. Ingon ana nga sistema. Now, unsay nahitabo katong pagkatrap niya para matuman ang gisulti ni Master. Murag mo marsyalo para ba ni kanus gihulog ang marsyalo. Hulog ang marsyalo sa Marawi, gipanggukod ang mga mauti, unsay nahitabo, kay gipangita naman sila posible nga tuan ni sibat dito sa laing area, giipailalom sa marsyalo ang Mindanao. Niadtong panahon na, gisulting Master, wala. Gisulti, busa ingon ana, nga nangatuman ang gisulti sa magtutudlo. Now, unsay kalambigitan, anara, unsa pa'y tipik nga matrap, naapay istorya nga wala niya isulti kay gisulti na niya dito sa dintal nga gihilakan niya meeting na mo adtong pitsa uno. Unsay gisulti niya paghuman nagbatbat katong mga area nga delikado kayo nga dili pwede magpasaya-saya ang Kristiyan ni gibaklay na niya paingon to walay ni hilabot niya. Unsay naa ang mga karaan busa ang mga bag-ong membro paningkamot gid mo nga ang gigamit sa nagtestimony tinuod na ba to nga ang mga pulong na iyang gigamit paningkamuti nga inyo puna nga mabatunan kay mao ginay magamit atubangan ngano sa taliwala lang sa panggubatan. Di na lang nako itugan kon kamo nga mga bag-ong membro mukat-on ini o gusto mo nga mukat-on kinaha inyo raning mahibaluan. Pero basta mauna ni kung walay ni testimony, wala pag naka-prove ana. Kanang mga pulunga kay naay ni testimony nagpasabot. Kana makatabang panahon sa pagpanginahanglan. Sa tanang mga nagtestimony, sukad ganyang buntag hangtod karon. Swerte kamo sa inyong kaugalingon. Kay inyong nasaysay ang inyong mga testimony ingon nga mga milagro nga giluwas ni Master sa bakba, sa ganghaan, sa gitawag ug katalagman. Nga nag-ugaw ang kinabuhi, naglatay sa usa ka lugas lanot, pero swerte kay may Dios nga nagtabang ug dili lamang kay ang mga nagtestimony. Maoy na ay mga milagro kun dili kitang tanan. Dunay mga milagro kay ang pag-ampo nga dito magsumikad nga dunay milagros imong kinabuhi tungod sa pag-ampo nimong gihatag pagkamembro maunay giampo nato tanan busa tanang tao dunay mga milagro. Ana dunay mga milagro ug iya-iya ta kay kun walay mga milagro way pulos nga magpabilin tas PBCM. Unsay pulos nga magpabilin ko sa PBCM? Nga si Master milakaw paglakaw di Master, wa nay Master nga akong madunggan nga mag-ebanghelyo. Pag abot ana karon magpabilin ko nga wala man na-prove nga dunay milagro nga akong nasinatian aning pagtulon ana, pero unsay gisulti sa mga nagtestimony? Mao ni akong giingon, diha kumutikang. Unsay giingon sa mga testimony ang ilang milagro maunay dili makapalangkat kanila aning pagtulon ana ug dili pwede nga kalimtan nilang mga milagro ug di po nila ikabaylos Master sa uban nga mga leader ug di po nila ikabaylo ang PBCM sa uban nga mga kasimbahanan o grupo tungod sa mga milagro nga nasinatian sa tao. Una, kinira sa tanan nga mga giluwas, tanan mga PBCM usaray gipangayo ni Master kinira gyud. Pangutana ni Master ngano nga ang tao di man maluwas tungod kay wa man mulahutay, ang mulahutay hangtod sa katapusan maluwas. Dili lamang kay kutob ra diha sa pagluwas ni Master kun dili lahutayan ngano wa ta mahibalo nga sa matagdagan sa panahon kini karon pila na lang ni kaadlaw o gabi mubiya na ta sa tuig 2019 kay tikangan na nato ang 2020. Wala ta mahibalo kung unsay mahitabo sa tuig 2020.
Unsay mga katalagman sa 2020 si Master Rabay na hibalo. Mauna nga kung doon na tayo nangabati nga nagtestimony sa pagsalig, kato maoy gabayan sa tanang mga PBCM sa pagsalig ni Master. Ang mga nagtestimony o ang mga karaan nga mga misyonaryo makasiguro nga sila nahibalo nag-unsay buhaton. Ang dakong problema, unsay hinungdan nganong si Master nag-ingon, di ko mangutana, pilay abot sa inyong tinarbahuan ang ipangutana ko, pilay abot sa inyong pagka-misyonaryo o pagka-misyonarya. Tagsa-tagsaon, taghubit, kinina. Ang iyang ipangutana, doon na daay tay dakong responsibilidad sa mga tao di ay ngawa pamasayod. Nauunsa ka dakong responsibilidad nato sa atong pamilya. Kanara. Sa atong pamilya. Kita nga mga hamtong nas PBCM, ang mga bagong tubo nato nga wala makamati sa Ebanghelyong Master, mapatuhok baka nato sa ilang alimpatakan. Ang sama sa gipatuhok ni Master kanato, ang mga butang nga mooy makatabang nato sa dakong katalagman nga atong atubangon sa kalibutan. Now, unsao na? Kinira. Kining nahitabo sa 2019, simbolo sa mga kaigsuonan nga gipangtayog na ang ilang pagka-PBCM sa gawas. Nana, indot ni. Unsay nakapatayog ang katalagman nga mao ang linog. Asa giigo ang yuta pagyud nga natawhan nga maoy katumanan sa panagna sa Biblia nga magpakatao ang Espiritu Santo. Bisan ang media nag-ingon ang Mindanao maoy kanunay gitayog sa katalagman nga mao ang linog. Now, kung gitandog man dili tiaw ang kabag-on sa mga PBCM, dunay mga karaan nga gimingawa na nato sa taas nga panahon nga sa nagbalik-balik nga selebrasyon sa Disyembre, kato pagyud ang uban nato nga nakita. Nagtestimony pagyud sila. Kaganiha, busa grabe kato. Grabe kato nga pinaskuhan. Nga gitambalan ni Master ang atong kamingaw. Ang mga panahon na. Gitambalan ang kamingaw nato tungod kay daghan sila nga mga nisulod. Munang ang uban nidritsok uli bisan gihawiran ni Reverend, amo na giingon nga wala sila makabati sa uban nga mga naa ipangsulti sa mga magwawali ngano dili man makuha sa usa ka hugna kay kun atong ipasulod niana mga panahon na mahapna mata. Tanawa. Pag-abot unsay gibuhat sa magtutudlo. Unang gipatayog kung dunay mga linog, gitayog pod ang mga kaigsuonan nga wala magpakabana kay nabati og nanutsuhot naman sa kahanginan. Ang programa sa PBCM nga mo'y ilhanan nga naglihok pa di ay gihapon ang misyon nga gituman sa mga ministro, pinanguluhan ni Reverend ginamit ang balaang kasulatan nga maoy trabaho nato og kana mo'y sukdanan nga diha ta paningla ni Master, takos baka sa pagdawat sa kaluwasan nga imong gikinahanglan o dili. Kanana, takos baka o dili. Unsay nakapaluwas kaganiha adtong natrap sa Marawi, pag-ampo ni Master nga gitudlo, iyang gibatbat og ang mga pulong nga iyang gidipinsa sa iyang lawas. Nihilak siya tungod kay para kanya giluwas siya. Kung kana giluwas, dili kay didto ra kutob ang katalagman. Niara, kung natrap siya para pagtuman sa giingog marsyalo nga nakita na ni Master unsay kakulangon sa uban nga wala maghikutar, kinira do na pay propesya Master. Tungod sa panginabuhi nato nga tuas gawas, posible nga matrap dito siya. Tungod kay iyang panginabuhi, tuwa man po dito siya nagmisyos Marawi, tuwa ang grasya dito pinaagis iyang pagmisyon, pagpanambal dito itong napita, natrap, naabdan siya, niadtong panahon na trahedya. Nawa ba'y trahedya nga giingon si Master? Sa tanang PBCM nga tuwas gawas, doon na, niingon si Master. Inigabot sa katalagman ang makalapos diri katuraging may IDs PBCM. Tinoo dili. Tinoo ang pangutana, ang mga nanguli wala magikutar sa ilang ID. Wala magparinyo daw be og maatlan ka. Daw big maatlan ka. Daw big maatlan ka.
Kay wa ra bata mahibalo kung kanus mahitabo ang katalagman, kay kung mahibalo pa ta katong nagtestimony kaganiha, kung katong gubuton sa mauti di nilang tumuad to, kay nahibalo naman siya daan. Mao gyapon ang atong pagbalik sa nagkalain-laing dapit. Matod pa ni Master, tinuod na mong taga dinhi o taga didto mo, tubag ra ba ang mga tao taga dinhi, Master? Unsay gitubag ni Master, paningkamuti ninyo nga mahimo mong tinuod nga taga dinhi. Basaha ang baylos, ang PBCM kinahanglan nga mudawat siya nga ang permanenteng residensya niya ania sa San Antonio, hasaan Misamis Oriental. Ni ang residensya mo tungod kay ang imong pagtulunan ang main office ni aman sa San Antonio saan Misamis Oriental, tanan nga mikuwag ID ni adiri nagsumikad busa pag-abot sa panahon may rason kang ikapakita sa nagkalain-lain unya nga mga harang-harang kay ano ang ulian mo ni amang gyud diri ang central office sa PBCM sa San Antonio hasaan Misamis Oriental. So ni anang bahina walay bali kung kita tuas gawas usara gyud ang gisulti ni Master. Masulod ka man og tua sa gawas, walay problema. Ang gisulti ni Master, tumana lang ang akong kabalauran. Ana, tumana lang ang akong kabalauran. Unsa pag gisulti ni Master, kinira. Kung wala pa magkopya o wala pa magkopya sa pulong, katong nagtestimony si Edita langay-langay kaganiha, wa siya nabatbat. Busa asa dapit unsaon sa pagkupot sa mga pulong nga iyang gibatmat kinira. Bibliahon tani. Summarize na to. Kay lawom ng gabi undang tagamay ra man ako paghuman ani karon mo explain ko. Paghuman ani karon la naman takdo man ni sa ugma. Training ugma takdo ni. Bintaha og daghan ang nangakabati. Katong ubang problema sila. Pag-abot og unsa man og mahat lang ta, wa nay problema ngano. Ang mga PBCM, ang mga ministro kanunay na naas kahanginan, nagbantayo sa programa. Mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kinira, unsaon ang pulong nga naanggi panggamit sa mga nagtestimony, kanarang naas na kasulat. Tinuod baguna, kanang giingon pulong gigamit nila para silang lawas. Job 5:20 sa tinggutom, summarize ko na tinuod. Sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon, sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Gubat, Biblia nag-ingon pulong makaluwas. Kamatay, Biblia nag-ingon pulong makaluwas. Ay nagtestimony sa DYHR, kaganiha, nabati na ko. Pag-abot diha nga naa gitambalan sa atong igsuon, niduol. Unsay gigamit sa pagtambal? Kinita. Unsay gigamit sa pagtambal sa atong igsuon? Og unsa ang iyang pagtulunan? Og kinsa ang iyang Dios? Og kinsa ang nagtudlo sa pagtambal? Og kinsang gahom iyang gigamit? Og kinsang pulong iyang gigamit? Kanana. Sa tanang mga misyonaryo ug misyonarya nga naglakaw dili na masultihan kay ang pagtambal ginamit gina sa nakatunan bunga sa pagtudlo sa mga trainer nagisgutan na ganyan nga ugmang adlaw dunay mahitabo nga training nagdepende na sa mga tao nga wala pa matraining ug gusto silang magpa-training. Kanang giingon nga sa tingguto magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon, sa gubat gikan sa kagawom sa espada. Sa Efeso 6:17 sa ang pulong sa Dios giingon ug dawatan ninyo ang salukot sa kaluwasan nga mao ang espada. Ug isulob ninyo ingon nga hingpit ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo kaninyo. Kinsa mao'y muhatag sa pulong sa Dios? Nga isulob ingon nga hilmet makaluwas panahon sa gutom, gubat ug kamatay. Walay lain litra por litra mabasa. Espiritu Santo takdo sa gipasidaan ni Kristo nga nag-abot sa Espiritu Santo sa kalibutan siya mutudlos tanang butang. Juan 14:25 hangtod bersikulo 27. Now ni ana nga bahin takdo nga maunay purpose sa pagpakatao ni Master. Pangutana, basta-basta bala nga makuha nimo ang pulong nga nas balaang kasulatan? Dili basta-basta makuha lamang nimo na pinaagi sa imong pagpahinungon. Naas giingon, kuha kining kaligunan sa pagpalit sa ato papaliton. Ingon nga pinatikan, gipatik dahil di tanan, mukha kang singsing, nakapatik, PBCM.
Jeremias 32:14. Proverbio 23:23, palita ang kamaturan. Busa ipapalit di ay kana, kuha ang kaligunan pinaagi sa pagpalit. Kung maghisgot tagpulong sa Dios, daan pa sa pagtukod pa sa PBCM, dekada 70, dekada 80. Once nga si Master magpa-training, panaos komperensya, padadaan ni Master ang mga nagkalain-laing branch sa trainer kay daghan ang magpa-training, dunay ipahinungod mo nga ni ana agi sa imong pagpahinungod ug paghatag kay ikaw nagpa-training man aron nga maangkon mo ang pulong sa Dios nga maoy gitudlo sa Biblia nga maoy makatabang panahon sa pag-atubang sa dakong katalagman. Kanara busa training ang mahitabo. Training ang mahitabo. Kung kuwang pagpagto, kung kuwang pa o kana alanganin pa ang mga kabatan-unan nga mukat-on ani huna-hunaas makadaghan, dili baghata mo atubang sa dakong katalagman nga maoy gikahadlukan sa tibuok kalibutan. Mas maayo pa ron kay maayo pang pamahon-pahon na to. Kiniray huna-hunaon, matay no. Kanang pulong nga giingon sa Biblia nga makaluwas panahon sa gutom, kamatay. Ang sakit kung dili maasirtahan, kung dili ka matambalan, ikamatay nimo. Pag-abot ana, pero kay gigamit ang pulong gitambal sa misyonaryo o misyonarya. Pag-abot ana, nalutsan mo, nahatagan ka, nabalik ang kabaskog sa imong lawas, matay no naluwas ko anang pulunga. Ang panagna sa Biblia kung may tabong gubat o gutom, ang pulong sa Dios mo ay makaluwas. Kung giluwas ko sa akong balatian, way rason. Ngayon nag-abot unya sa dakong gubat sa kalibutan, di ko luwason anang pulunga. Ang problema asa na. Kinira, og ang pulong nga gidala sa PBCM, og basta-basta pa lang, walay mo barong. Sukad ganyang buntag hangtod karon ngano. Wa may ipik ang pulong. Nagitudlo ni Master, pero kay may ipik, gikan sa pagtawag siya ngalan mo ng daghang ni barong. Daghang ni barong nga mga kaigsuonan nga nagpabati sa ilang mga milagro, bunga sa ilang pagsunod sa magtutudlo. Kanara. Now, unsay buhaton sa pulong human matraining, kinira. Gibasa sa kaubang ministro gana Hebrehanon 4:12. Giingon, ang pulong sa Dios gamhanan labi pang mahait kaysa duay sulab. Nasabtan ba? Nasabtan ba? Sa ubang nga mga relihiyon, ang pulong sa Dios labi pang gamhanan. Mahait. Nabaw pa sa espada nga duay sulab o gamhanan ang pulong sa Dios. Pangutana, ngano gipakasama ang espada? Nga mahait tungod kay ang espada literal ay ganig baira. Ayaw baira. Ay ganig baira, di ba ang ihimong espada nga literal habol ngano gitayan man. Unsay purpose nganong gisulat na? Buti pasabot ang tanang midawat sa pulong nga gihatag sa Espiritu Santo. Kinira, kinahanglan panggaon mo og ibutang mo sa imong hunahuna og ilabas nimo kanunay aron kanunay samas espada wala tay. Pero kung ang humpulong ay human nimo kana imong makopya pag-abot isuod sa bag, di ba ang magpahimulos abog, ang magpahimulos agup-op, ngano gisuod mas bag wala may ukab-ukab. Pagkopya murag na memorya kay ngano man naagi kopya, pero pag human oras nga isulod sa bang, di na mahibalo unsay heading adto, unsay answer adto. Kapila nimo litukon wala, pero balik-balikod bisan na malang sa usa ka semana kaysa kinira, bisan sa usa ka semana, bisan sa usa lang kadlaw dunay usa ka pulong mahurot ang imong usa ka bulan daghang pulong nga nasilsil sa imong aligpatakan. Niya ako isulti. Nagula mapunis ba sa mga nagtestimony kaganiha. Pag-abot sa katalagman bisan kuno kadaghan sa pulong, usa ra gyud masangpit nimo di nakakasubay ana. Master ra gyud tabang, tinuod na. Pero unsay gilitok ni Master sa una? Kinira. Punan ninyo ang inyong bangko. Ana, unsay bangko? Una-una ang pag-ampo. Magkagubot na, magluluhod ka. Dili bali kay nakay daghang pundo.
Ikaduha, ang lawas mo. Pag imong kanunay gisilsil sa limpatakan ang pulong sa Dios, daw medisina na ang imong lawas. Daw medisina ang imong lawas kay ang pulong sa Dios. Gisilsil man nimo sa imong alimpatakan ug sa imong kasing-kasing ug sa kaugalingon. Gumikan kay naa na bisag di mo batbaton, nakapatik na sa imong lawas, busa ang gahom naglihok sa imong lawas. Ha? Diha. Unsay rason sa uba? Pero dili bali kay gitagag konsiderasyon sa magtutudlo at ubahangan sa ganghang. Sa katalagma, munang uban mo testimony, bisag ipangdunggab, nabali-bali na lang ang kutsilyo, sama adto ni, dahil pa to si Isoy sa una ba? O sa una. Pati si Master gid mo'y nagsulti nga, ipabarog pagid siya, pila ka bali-bali ang kutsilyo sa una, 7 ka bali. Master gid na mo'y nagsulti sa una, kay naa pa to, matay to si Isoy niya. Wala man to, kay mao man lagi ng giingon, bisan pag-unsa nimo, mo ni giingon. Bisan pag giluwas ni Master pero dili kutob ra diha kay giluwas. Niadtong panahona si Sisoy kinira. Niadtong panahona si Sisoy nagtestimony. Dinhiyo si Master pag magsugo, tanawa ang akong giluwas og pila ka bali-bali sa kutsilyo, 7 ka bali ang kutsilyo. Pero unsay nahitabo niya? Asa nakapunta? Nisiak sa PBCM. Munang niingon si Master, dili kay kutob lang diha. Ang gikinahanglan ni Master ang mulahutay hangtod sa katapusan maluwas. Unsay giingon ni Master? Bisan pang inyong lawas, puston sa mga butang sa Dios. Kung ang inyong binuhatan bulag sa mga butang inyong gikuptan, wa gyapoy kapuslanan. Busa nag-uban. Ang pagluwas sa Dios, ginamit ang mga pulong sa Dios. Ginamit ang mga pulong, naglunok ang binuhatan kay ang boundary sa kaluwasan nga gihatag sa Dios, maura gyud ang iyang kasuguan. Busa tanang kasuguan ni Master kinahanglan tumanon. Dili ta perpekto pero gilitok na sa atong leader kaganiya, sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, giingon kaganihan niya pagsulti, pag hinulsol kamo og pamalik na kamo sa Dios, buhat 3:19. Kana maura na ang atua nga pagpahinumdom sa tanan nga mga kaigsuonan. Sa tanang mga kaigsuonan, kita ra ba ang nuwi-nuwi sa atong pamilya? Kita ang nuwi-nuwi sa atong pamilya. Kinsay hinungdan nga ang mga anak ni Nuwi na luwas, tungod ra ba po ni Nuwi kay tuo siya nga ang makaluwas sa lunop sa kalibutan mao gidto ang arka. Natuman ba? Wala. Natuman. Daw ang problema kay karong panahona dili man arka. Tanawa gani ang gikaadlukan sa tibuok kalibutan. Kinira last nga kong isulti. Unsay gibuhat sa nagkaling kanasuran? Nagbuhat og daghang mga armas. Tanawa gani. Unsay gibuhat sa China? Kay ang presidente dito nakigsuod man sa China, dihay mga panahon nga ang China nag-supply og daghang armas sa Pilipinas. Ang Russia naasan. Ang pangutana nang gibuhat og armas para nga ilang unsa ipatay sa ilang isig katawo sa kaaway, nagbuhat og bomba nga kanang bomba hilo. Dugay ra ba ng gibanghilyo ng Master? Tinuod ra ba na? Tinuod na. Gibanghilyo ng Master. Pero pagsulti ana ni Master, binuhatay na sa nagkalalaing kanasuran anang bomba. Nagbuhat pod si Master, gumikan sa iyang pagpangga sa PBCM og depensa na. Nagbuhat sila para ipatay, nagbuhat pod si Master para mabuhi ka. Parang mabuhi ang mga tao na nagpangga o nagtamod sa iyang balaod. Wala maglapas-lapas. Kung makalapas-lapas man, pakubali imong tuhod. Motoy gibasa ni Reverend kaganiya, buhat 3:19. Pag-abot diha na magsumikab, naghitsasa na ta. Lantawa ko no, sa pag-abot sa tukmang panahon, o doon na pa ba ikasudya ang mga PBCM dito sa magtutudlo, di ba wala na? Ang tubag ni Master pag-abot sa panahon sa pagpanginahanglan, kinira
gihatag ko na kaninyo ang tanan. Asa na ang inyong gidawat nga akong gipakopya nga mao kana ang inyong gamiton sa paglabang ninyo anin dakong katalagman nga inyong atubangon. Ara, busa ugmang adlaw sa tanang magpa-training, congrats daan. Congrats daan sa tanang magpa-training ugma sa pagdawat sa pulong sa Dios nga maayo pa karon kay ang pulong pay nangita sa tao pero moabot ang tao ang panahon nga ang tao mangita sa pulong. Ang problema kung naa pa ba kahay pulong. Pangutana karon duna pa may pulong nga madawat tubag duna na pa may mga trainer kay ngano naglihok pa man kay gitagaan pa man taglinaw nga panahon. Pero kanos amo ingon kanang giingon nga maayo moabot ang panahon tao na mangita sa pulong. Ang problema naa ba kinira. Kung wala pa nakadala sa pulong, gibilin pas balay ito nagtestimony kaganiha, walay mabutang siyang lawas. Magkapuliki, asa ko ba ito nabutang ang akong gisulatan adtong akong gamiton aning katalagman nga miabot na. Kanara. Musaliring rabag yuta pag-abot sa dakong sa pag-abot anang panahona kanang giingon dakong katalagman. Kinsay nagtuo. O kinira kinsay nagtuo nga mahitabo ang marsyalo. Tanawar ganitong bugas ato ning ngano ay mga bag-o membro wala man ni mahisguti ang banghilyo ni Master nga giingon moabot ang panahon nga ang sakos bugas kinira 1,400 pang sako pero nganong niabot man gyud pag-abot sa 1,000 moabot kuno og 2,000 tinuod na. Mauna nga ang atoa nakapakadaghan. Buti pasabot kung tagsa-tagsaon paghubit ang kinatibuk-an nga misteryo sa pagtulon ang PBCM o sa pagpaila ni Master na Dios nabati natos baba sa nagtestimony kaganiha. Kanara busa dili kay kinilang. Dili kay kinilang ang kabag-on sa mga tao daghan pa unya. Ang ato paging dakong palaabuton. Ya. Karaan magyud ng mga nangabot kaganiya PBCM. Uban. Pero kulang pa. Daghan tag mga kaigsunan gikas kana mga nagkalain-laing tribo. Daghan pagani nga didto sa bukid gipapauli ni Master pero moabot ang panahon naghuwat mas tawag. Dunay uban nga wala na pero nagpabilin kay ilang mga kabataan ilang mang gipapanunod naghuwat ra unya nas mando o dias magtutudlo. Dungan sa propesiya ni Master nga matuman kanang giingon nga matod pa ni Master wa ra ba koy gisulting mabakak ang tanan kong gisulti pulos tinuod moabot ang panahon daghang mga nagkalain-laing nasod nga mga but diri ug mutan-aw sa himaya sa Dios. Pagbasaw ng himaya sa Diyos sa Isaiah 66:18, ang himaya sa King James Version sa Bibliang Katoliko, gahom. Busa, ang gitutukan ana, ara ba? Ang gitutukan ana, nakatutok ng tibuok kalibutan kay mulantaw sa YouTube, makita ng nagkalain programa namo sa radio station. Kutob sa dunay internet, makita gyud. Makita gyud sa nagkalain ang pag-translate lang dito sa ilang nasod. Pero unsay gitutukan nila ang wali nga Espiritu Santo. Oras unya nga ipakita na ni Master ang kagahom tungod kay ang tanan nga pulong nga gihatag ni Master dili ta mo ingon nagihatag na kay baliwala lang. Kung mo ingon ta matay no na abak ni. Na pagi kay panahon magamit ani wa na kun walay ni testimony nga giluwas ni Master ginamit ang pulong awa na pulos. Pero nga anay ni testimony, naa ginay pulos. Gikan sa dekada 70, dekada 80, dekada 90, 2,000 anyos. Nga namang doon namay ni testimony. Nasi, itambalan ni Bi. Nabati ka ganyan ni testimony ni Barog diri. Daghang nag-ingon ra baganihan, nindot kuno to nga testimony. Urus gawas. Kaya itambalan. Unya daan nira duol kay aning tuiga. Duol kaayo ani nga nakasakay na sa paglakaw ni Master. Dilakaw na pero ngano man sa paggamit sa pulong igo man lagi.
Maumay nakagaroy ang propesya nga giingon ni Master dili pa na mao. Ang giingon propesya ni Master nga milagro nga mabuhat nga bisan na malang sa paglinya-linya ako ning subayon kay gisulti manis magtutudlo. Gilauman ko man gini nga mao gini mahitabo. Gilauman ko ni nga mao ni mahitabo gyud ngano nag-ingon na gud ang magtutudlo walay bakak niyang gisulti. Pag-ingon niya biyaan sa mga serban tinuod dili. Tinuod. Moabot ang panahon si Princess lang ang mabilin og siya tinuod dili. Tinuod. Nag-ingon si Master, ate babate. Nag-ingon si Master sa tanang Master sa tibuok kalibutan siya ray Master nga dili mabaho. Tinuod dili. Oh, si Master ray wala may balsabat. Takno sa giingon Ecclesiastes 1:9 ang namao kaniadto mamaugma. Kanang first child ug second child, ang first child si Kristo. Ingon si Kristos 12:40, tulo ka adlaw, imbis kay dito kutob ni abot naman po. Tulo ka adlaw, tulo ka gabi, adtos kinapusuran si uta, tapos anak, mabanhaw siya. Mateo 16:21, muadto sa Jerusalem, pagtuson siya sa mga Fariseo, mga eskriba sa Dusio, o pagapatyon siya sa ikatulo ka adlaw, mabanhaw siya. Pila ka adlaw ang pagkabanhaw ni Kristo? Tulo ka adlaw, tulo ka gabi. Pila ka tinag 24 oras, tulo. Pila na? 72 ka oras. Ordinaryong tao mamatay di ka imbal sa mahon, mabaho yung ka. O sa kaadlaw lang nga, 24 oras, pag muligas na, 25-26, manimaho yun na. O di ka maimbal sa mar. Basaha ang Biblia o si Kristo, gimbal sa mar bang lawas, di ba wala? Unsay wala makapabaho sa lawas ni Kristo, buhat 2:31. Tungod siyang pagka-Diyos o sa Diyos nga wala pasagdi ang lawas dito sa lubnganan nga madunot. Buhat 2:31. Way medisina, wala mabaho sa iyang pagka-Diyos o sa gahom sa Diyos. Ang lawas niya nga material, wala mabaho. Now, unsay kalambigitan sa second child nga maong magtutudlo nagpakatao 1939, Disyembre 29, 80 ka tuig na ang pagsaulog. Nilakaw si Master tuig 2004, ipha pila ka tuig gikan sa paglakaw tuig 2004, 2020 na sunod ang lawas ni Master wala mabaho, wala butangig medisina, wala kopti og mga embalmer nganong wala man mabaho. Si Kristo tulo ka adlaw, si Master pila ka tuig ng ligid. Ipha mangutana ko nyo, pila na ka tuig? Pila? 16. Mag-16. 15-16 katuig buabot nag-16, wala maunsa ang lawas sa magtutudlo. Ha? Nabutangan ba og lawas? Unang nasupalpal ang Bumburidyo tungod kay sila'y nagpadala. May taga-radio station ara. Unsay gibuhat sa Bumburidyo, istorya niya, biska kuan lami man driver para mabati. Unsay nahitabo, ni padala ang Bumburidyo sa Cagayan og reporter dire kay dunay report nga nanimaho ng lawas magtutudlo. Di padala si James Dacoy likwanan dinhi pag-abot na probe nga wala manimaho. Asa gipahigda? Maunang gihigdaan sa magtutudlo tanawa o gibutan basamas gibutangan ni Inday Princess di ba wala? Ngano? Giingon na ni Master sa makadaghan, matod pang Master, kinsay gusto mo ba nako Master? Tubag ang mga tao. Ingon des Master, pagtaro mo para magkauban ta kay mauna ning lawasa, kay kun kining lawasa madunot ug madugta pa ni may pagmubiya mo. May pagmubalik mo sa pag-ampo, gamahan mo, o may giingon, mubiya mo, o mubalik mo sa daang pagtulunan, kay kining lawasan, di yun, mupuyo sa balay way bintana. Kana bang manarang kag lansang, nagsulti dayon si Master og lungon or pansyon. Sa mga bagong membro, dool sa misyonaryo, o wala bay, gibuhat diha, nga diha unta ibutang ang lawas sa magtutudlo, di ba wagin mabutang, nagpabilin sa gihigdaan. Kay matod pa ni Master gisubay ni Reverend 12:27, ako Dios
sa mga buhi ug dili ko Dios sa mga patay, kay kung Dios ko sa mga patay tuwa ko nakig-uban sa mga nangamatay, pero kay Dios man ko sa mga buhi pagtarong mo parang magkauban ta. Gipruibahan ng master ang iyang pagka Dios karong panahon na mauna unta. Unsay purpose nganong gipanghatagan ni master og milagro ang kada isa? Para maunay imong kasiguruhan aron imo nang isulti ngadtos imong isig katawo, aron nga kanang imong milagro mahisama sila kanimo, aron makaambit sila sa kaluwasan nga imong nasinatian sa panabang sa Espiritu Santo nga imo silang mahawiran. Diha nagsumikad ni master, paninglon gyud nako ang dugo sa inosente diha sa inyong mga kamo. Ngano man kamo may nahibalo nga kamo giluwas na, nganong ang inyong gikasulti wala man ninyo ipaambit ang milagro nga inyong dawatan aron sila maluwas po nako kung muabot na po ang katalagman sa ilang kinabuhi. Muna purpose nga giingon ni Reverend kaganiha itong kwan sa balik sa ayaw sa mo uli inana nga sistema kay dili man ni makuha sa usalag akuan kay daghan man ipalusot mga testimony nana nga sistema. So pag abot ana dunay mga pag-drive sa mga ministro sa PBCM ngayon ana sistema mga pagpahinomdom master ana ra man na pagpahinomdom sa gisulti ni master dagan sa panahon og ingon man sa atong mga kaigsuonan unsay dala nila nga mga testimony nga giluwas sila ni master sa bakba sa katalagman. Kana ngani karong panahon na gitay og asa ta kadungog nga ang bagyo gikaluhaan og linog. Asa ta kadungog. Pero ngano man paghapak sa linog dito dapit sa Bagyos Visayas intensity 4 ay noon na napagtayog sa linog. Gabi man ang tabo. Gabi bagyo, linog. Naarabay pinakad ako nga bisan gani. Kini na lang last na ko. Pero kini hisgutan ko ni. Di pa ni mo igo. Si master, ablihe lang. Ang kanang naang gikopya sa gamay. Kagisulatan o wala ba. Ang gikahadlukan sa tibuok Pilipinas, Luzon, Visayas o Mindanao. Kana ra yung gitawag og dabingguan. Ipadaplin sa atong linog kining kanang gubat aritas linog. Dili ta exempted. Dili ta exempted. Ngano man kanang gitawag diha nga nanhutsot sa ilawom, kanang gitawag full line nga anaa diha sa Manila. Gikadako kanang liki diha sa Manila, lapos Visayas, lapos sa Mindanao giigo. Naa kana nagsubay sa ilawom sa dagat paikngon na ngadtos Manila og nanhutsuhot na ngadto sa ilawom sa Manila pag mulihok na matod pa sa tiboks kun mulihok lang na 100 of thousands nga mga taong mga matay sa Manila. Dili lamang kay kana lang tungod kay mulihok nood ra ba ning nitabo ngano kini na ang tsunami ni hinhapak dito sa Japan dito ra ba nakaagi na ang Pilipinas og tsunami kanos dekada 70 asa niigo pagadian tinuod dili kana naay mga misyonaryo ditong gipangluwas na do na po'y gipalikay ni master hawa mo tinuod dili do na giminsahian nga papahawa pero ang uban nga po'y giingon nga pagbantay kay basig maunay kas imong pukot. Ang nahitabo na tinuod ang gisulti ni master. Pero lang tawa ang nangahitabo. Kining pagtayog-tayog karon lang tawa kuno og wala ba si master maghatag anak. Panagang anak. Naghatag busa si master gyud atong mangluluwas. Pasalamat gyud ni sa tanang nagtestimony. Pasalamat. Nahibalo mi nga daghan pang mo testimony. Daghan kaayo kay matag usa dunay mga testimony sa ilang kinabuhi. Wa lang gani mo lihok ang mga nagsigig lakaw misyon no. Wala man lihok kay sila mismo grabing milagro ana. Una sa ilang pasinti
Ikaduha, sila nga naa kanunay ang tubag sa magtutudlo. Pero dili bali sa mga wala maglakaw kay doon naman tayo rejustisyon, suportar na lang. Suportar na lang sa rejustisyon. Kay ang inyong gisupport. Imbis kay kamo, maoy musulti, tuan na gidalas mga ministros PBCM, pinanguluhan ni Reverend, natuma na ang inyong misyon aron dili kamo kapaningla ni Master inikabot sa panahon. Laom namang gabi mga kaigsuonan, dihira mi kutob hangtod sa sunod sa mga kaigsuonan gikas nagkalain-laing mga dapit among ipahinumdum kaninyo. Kamo man mao ang nakaduol dinhi katong karon pa nakatambo nga kamo may nakaduol dire katong mga kaigsuonan nga PBCM nga sama sa bulak nga nagakalaos nga kinahanglan og bisibis, kita nimong bulak pagkawala gani na bisibis gani mulaos na ang iyang dahon. Pero kung imo gani ng bisbisan, manalingsing nagmulapyo pagbalik ang iyang mga dahon. Ingon ana gyapon ang mga PBCM nga para nila lakaw na mas master. Pero kamo nga gikan dire ngin ani pa gyapon ang barog sa palas. Ingon ani pa karon ang status ni Reverend nga nagkuptan niya ang PBCM. Ingon ani karon nga gisaulo bisan pang adlaw na tawhan ni master. Ang tanang mga kaigsuonan nga buhi pagyapon handumanan gidomdom hangtod karon nagpabilin pagyapon nga dunay gipangluwas ni master. Kung mabati sa mga kaigsuonan nato sa pamasin nga mulapyo pagbalik ang ilang pagsalig ug paglaom ug tungod sa ilang kalapyo ug tungod sa ilang pagpanalingsing ingon na nga sistema mubalik ang ilang kainiton sa pamasin sunod nga Disyembre makauban na nato sila diri sa pagsaulog sa adlaw nga tawhan sa magtutudlo. Tanara pag masultihan ninyo ingon ani dai sistema dito brother sister mao ba pag manumbalik sa ilang panumduman dungan pod sa pagpaningkamot ninyo ng inyong dapit mabutangan sa programa rejustisyon usa ka na nga magpadumdum kanila ang PBCM naglihok pa diay hangtod karon. Kay sila nagwali, kay ang mga kaigsuonan nagsuportar ana, nagpasabot ang ilang pagsalig, nagpabilin pagyapon. Ang muabot sa ilang hunahuna kinira. Unsa kahay hinungdan nganong ilang gipadayon. Kanara. Hangtod muabot ang panahon para kalikayan. Ang giingon ni Master nga dili kakapaninglan sa mga tao nga mabiktima inig-abot niya ng panahon na kay kita kuwang sa pagpahibalo o pag-istorya. Problema na sa mga taong nagliso sa dial sa ilang radyo nga paghuman anak karon igo ra naminaw gipagawa sa pikas dalunggan ang pinasahi nga wali nga sa tanang magwawali sa tibuok kalibutan kini ra gyung waliha ang pinasahi nga wali nga Espiritu Santo nga takdo sa Biblia nga nagpatubon ang Espiritu Santo sa mga pulong para makaluwas pag-abot unya sa adlaw sa pagpanginahanglan. Ug mang adlaw sa mga magpatraining mutubon sa ilahang kaugalingon ug sa ilang lawas ang pulong nga ilang pagatupyahon. Ang gitudlo sa mga trainer nga ang gitudlo pod gikan puna sa magtutudlo preparar pag-abot nato sa pag-atubang sa ikatulong guba sa kalibutan. Ginagmay pa man ang atong testimony. Napagidako nga buhaton ni Master nga luwason ta kana gyung gikahadlukan sa tibuok kalibutan kung muulbo na ang ikatulong gubat sa kalibutan. Nabay na hibalo? Wala. Gisulti ba na sa mga ministro para nga ang atong kuanon kay mubiya sa dapit dili atong gipadumdum kana igo na nga pag-abot nato balono nato didto hangtod moabot yun ang ikatulong gubat sa kalibutan preparado na tadaan sa mga buta nga atong nakopya nga gitudlo sa atong magtutudlo. Dinhila mi kutob mga kaigsuonan kanatong tanan maayong gabi.